Welcome to Kantayaw Beth. Sana sakto na ni. Ikondo na dito. Ni ato nang ipasok daan kay na wag tangan ni pa. Wag tangan ni ata kanang sana. Wag tangan ni tag bat. Sa mga pangga ha, kay nagkuan pa mi technical problem pa mi, nagkuan pa mi ani mag kana unsay ngan ana mag YouTube sa iwa ninyo adi sa pagkasunod. sige pang yung ningon ng YouTube ay panguta pagali mo. Uy wa sa taon, uy presko sa taon ni, uy sudi sa taon ni muambak og dili manguan Uy, sa mga nagrubo naman ang aming kuan. Kalaki ha. Uy, snitski ay pahimuta sa diha ni Slen ay kung iapil-apil diyan pahimuta kay ay gwapa na ko daan. Tara katong usambot lang. pag-ambak nako sa bed nako o nagabat o kaning akong buhok basa-basa pag nagikuan man ni nako. Ako man ni matug ko mga pangga. Ako man ni ikuan put away. Bilib ko anong madam. Pero, believe ko no, nga, pero, kung an ka na, unsay nga ana, yun na diha kay inya, pero ikuan lang. So, okay. Hello, good evening, mga pangga. Rosel Gabito, Marie Chris Machete, Blanche Tanahura, Chamet Suarez, likor ang katong imuhang huy ang iuni mo katong imuhang laptop kara makita ta dito maglibat-libat diri ang ari dirgo sama adto maunay atong tan-awon diri ewa na wali pa ni ron kay ako maning wa ni siya hibaw na ako ipangutanan niya so patay ko no delikado tani sige man siya gatuon siya rug di ni mga kuan. Okay, hello Mylene Zarocam, Pangga, Nislin, kumusta mus mga amigas. Ato lang ni mo silang amigas kay kuan man ni mga kuan man ni friends. Diya ka magtanaw ani. Okay, anak ka diha nya magbasa ka nya una anya magkuan na anya mag. Pasensya nagdiri na ako mabasag tarong ha balik-balik ako di assignment ron basa. Ma-silent is mag Silent is ya kuya ko tan-awan ni siya mga pangga kaniba morning mga kalusog mga kapet mga kawak-wakers wali kabayan wali gyud ano no nagkuan ako gituyo to nako nga nagkat ko og daghan kay aron dili na mi magkat-kat sus gilabay gilabay ni sa kuan sakto buguni gilabay ang sobra sa kadaghan bagi kuan ani niya kadaghan bagi kat ani niya so mag-usab na sa kat nga pag may gini advance si madam ako di panghipos gisa ingko ambito ang akong gikat din sa wa na gilabay ako kagasabay mo may daghang sobraan ay wa na nakurot na siya balik na sa tas uno ani putan wali gini permi lagi ang brain ani ba siguro ako katiwas taon so makakatiwas taon diyan pagkungit dengan kaon diyan good morning Joel good morning Nida sa Sarita okay daya gusto asa imuhang kuan pangan kay ato ning i-announce kay ugwa ni sila ato ning tagaan sa ato dihatag sa tanawa guys ha tanawag di pa yaho ko no na nangayog yaho kayo hello lady hello pangga lives loading kayo sa likor loading na pod Gemma Rose welcome guys gamay ra man no you know what I think
Kung sa ato Correct, kung pangutan i-correct sila, ang ato kang tong Gemma pangutan. Rose kay Ato to silang I pangutan put it, the total was 70, but actually that was 80. Okay. Iti ko na imo Jimaros, iha ko nang iha to korrekto. Koreko na pa to'y 10 pesos more. Natanawa. Ako Sige. gipang kuan anya ang kang Inday, Miss Lynn Kang Inday, also. dayutay. Kang Inday Miss Lynn also was. Okay, Ma'am Mitski, thank you. Oh, dali ra kayo naka-answer si ko ano. Si Inday Jimaros, okay. Yeah, instead that was. Alright, so Right. alright mga pangga, That was my which mistake, which one do you think that it's better? It's better to write your name or number? Katarong di nang tamag leader eh. So, suwat kag number. Ako suwat kag nan. Ambis nang imuhang kuan diha number diha or ay imungan kay aron di ta magkuan. Ang bitaw niya kung ano, asa naman to. Ingon ka na kay 10. Nabitaw kong gisulot Ay dito. man. Mudritso ta sa 15, Kaya mudritso. ingon man ka nga isumpay sa imo ab. Hindi ka kay isumpay diya sa. Ikuangan mo pa man nigduha. Asa, Ha ako sa ning lilion ha. kuan na nang kuan ano naman si kuan di ni sila na dire. Oh. Yeah, kutang-tangan na ang doble. Tanawa kinsa na atong. Okay, naapa ko ipunuan ni kay nag-sharer. Okay, sa ha. Kapares man ta Blah, mo. blah, blah. Yeah. Tungang na lang sa Yeah, imo kay exactly. pares naman sila. Si kuan si Nida sa Sarita Dayaguson. Kini ibutang na lang diya. I'm gonna write it down. Yeah. Yeah, diya na Okay. isumpay. Wanya Ay naman na din kanina na ni siya diya. Hay man. Dili para imo mabutang ang 15 16, yeah. 15. Ay sa kay busy pang mga judges tanaw sa alam mo diha. Okay, so alright, 16, 17, 18. Alright, so dayon ko. Okay. So Sisi Esperanza Visdan anam dire. Oh, naa. So ang naa dire sa lista nako ang ako ang ikuan dire. So Mats Nats, Mylene Saroca, Mary Jane Tanyaka, Judith Siarot, Neslin Baoy, Junela Siarot, Lyndon Tanyaka, Esperanza Visda, Joel Canape. Jewel na ko. Okay, so we're gonna erase that. Okay, 1, 2, 3. So edit. Jamet Suarez. Jamits Suwaros ko no mga pangga. Jamits Suwaros. No, but silent is ha. Gidang ano noon gini. So si Jamit Suarez. Okay, hold on. Okay, Jamits. Okay, Merry edit Christmas, waluhan. Tita. Yeah, Naka? edit, yeah. Hold on. I don't wanna. Oh, so Raven Nunol, Gemma Raven, di na Roscana. na si Raven Nunul. Kaya nakakuan na ba yan? Oh, yeah. That's right. Naka 1,000. Yeah. 1,000 na na siya. Right. Okay. So ang naka 1,000 dili na pwede. So Mary Jane is out. Lyndon Tanyeka is out. Okay. replace na na siya. Alright. So, So kuan na lang. Rosel Gabito naka. yeah. Rosel is here. Yeah. Jamet. So if out na siya, out si Lyndon. Alright. So Jamet Suarez, edit waluhan. Gulok in asam tong katong kuon. Tong Makabutang ba ko ani kuan? Joel Uy, ikara ang Canape. maka makabutang dai kog jacket. Yeah, you can. Go. This one Roneda Piayo. Yes, welcome This is Paula. sa among ang kuan. This is Sa no. among- Ay sa naapa toy. Are you Naapa ko new? ikuan. Roneda Piano. Laura Piayo. Miwagas. Oh, yeah, there it is. Kaysa pa si Star Anger Marilla. Oh yeah, hold on 1 second. So, asa man imong bulpen pinita dito Dili bulpen. na mga Kada dili, din. dili. Yang imo ba? Ko na sa ikaw sa diha ikasay. Kuha ko kayo niya. Sige, 1, 2, 3. Yes, hello Jan Sir na. Yeah. Unsa may atong so kapangan lagi atong ibutang. Ay, butang Yeah, dili nga na lang. Yeah. Ngan kay ko ano man ni 20 ra man ni. Okay, so init alone. Kaysa pa to Marie Chris something. Marie Chris
Oh yeah, Marek, Jimmy's, Edith Walungan, is the Joel Canapi. Okay. Si Marek Cres Machete. Ayan. Okay. So, sa kisa pa to'y nagpuan. Kisa pa to'y amber ko to yung mga pangan kay mat kuan kasama to English. Tara. Pili diha. Yeah, kay naaman to'y kuan po Kada sa kung gipang chicken na sila na. Yeah. Hold on a second. Maylin Sarukan. Nana dire. Yeah. So replace ni nato si Mary Jane T o Glendon Tanyaka. Dili na. Pwede na. Si Nana dire si Rosel Gabito. Jasper Macayos. Ayaw, kani. Alex Share Amodia. ni. Okay. Ay sa ha. Ang katong ako ang ikuan kanang makita ko nga mo share sa amo ang videos. Okay, so Hello, Mary Jean. Welcome, Day. Welcome back, Day. Long time no see, daw. Hello. Roneda, jacket po daw. Okay. Jacket diha, Netski. Wala man, dili mo butang ang jacket to. Oh, okay. There is ako arba. Dili Ala. lagi. So, Dili hello Inday bless kara. Maayong gabi diha day. Nagkuan pa mi nagtan-aw pa mi sa amo ang kuan. Okay. So, Chima Rose kuwangan patagpuan tulo ka tawo. Ay sa Kasi may naadiri. Blanche. Junela. Wala pa Si kuan si Day naunsa man din si Blanche Day. Ha? Naunsa man si Ano man? Blanche. Wala pa mo kuno sa ka move on. Nagkuan tingali na basig nag-raffles po na saya. Okay. Mary Joy, ako apil ko mambet. Mary Joy ka na. Ay ha. Mary Joy. Daan tamsak da sharing po. Okay, share our videos mga pangga. Mary Jean Lanzaderas. Wala si Stranger. Okay, butang na to si Stranger. Kasama ni Oswaldo Neri Chris Kisangan. Kasali po. Okay, so dili ni Day ang mga kuan pa ni ang mga lista ani kanang mo share si kuan Maria Lourdes Abindan o si Libby. Uy, patay tanang Libby ron. Hello, Det. Hello, Edit. Deklan ditaning Libby lista. Si Libby ko nga tagduha. Magnets. Nana, si Mads Nats, Maylin Sarukam, Alex Amudia, Judith Sayarot, Mislin Baoy, Junila Sayarot, Mary Joy. Ako sogra ko si Esperanza Desta, Joel Canapi. Sige, manimalot ko ni mo gud. Ako bito ni hantag ni mong lista sa ba? Ako na mo iso ko diyo. Day bless. Si Kuan din ang ako din partner in crime. Mo ni si Kuan si Nitski, mabinat malusog group. ang partner in crime ni nako mao ning walay perme. Hinay ang kuan, hinay ang maingon ra ba? Sige kaputol. Maingon ra ba ay? Maingon din siya nga kanang unsay nga ana. Maingon ra ba dayon? Raffles ni Day sa nag-share for Sa the sharer, whole year. yeah. Whole month of May. Saan ka nang lagi ni Sik? From May, the whole month of May, who share and comments. Yes. So, mo share sa among video ug mo comments. Okay. So, mga pangga sharer og likes. Punta mga panagsa. Ritzy Urbana. Oh, that's it. Dan That's it. Hold on. Ritzy Urbana. I have to write it down. So, 2 more ang ato ang kuan. Ritzy Urbanan. Okay. So, dayon si Lady Sismar na ana dia. 20. Kuwangan patag duha. I mean, usa. One more. Okay, this is more. Ay, hold on. Duha din ako gibutang na anan si Teresa Danyo. Teresa Danyo means Alex Amodia kay mao man iyang kuan. So, si Alex Amodia akong ano? Yo, si Alex kay under Alex man na iyang kuan, iyang kanang kuan sa YouTube. So, we will have 2 more. Okay, ay sa ako sa si si kuan ni nakit-an po ni nako si si Maria
Lourdes Abindan ay sa Hatarski. Si Nagbasok na hugog Janila. sa'yo guys. Mga ano akong kuko na nuksok na nga itong kuan. Nagbaso ko no siya niya. Ako nagkuan ko sa akong kuko gabi, guys. Ay sa kinsa to akong giingon siya nga akong ibutang uy ay sa si Emma Pakaldo. Basok means guna. Guna sa inyo. Basok sa amo ah. Uy. Jane Hirana. Pasali po ate. Jane Ay sa hal, ay sa si Licor Moticado patay tani sa share ba ni sa kuan video. Licor Okay, nasa Licor, Moticado. Oh. Lira ba na? Ay sa 1 2. Ate Risa. Ay sa mangita sa Tariche Urbanon. Kuwangan og usa. Si Si Nana Judith. Slebi. Judith. Nana bito. Judith Junila. Nana lagi ang duha. Oh. Mga itong mga kuan. Okay. So, murag ready na mida. Nga na, napasok na. Okay, mga pangga. Hello. Yes. Madam, appeal in town kung luoy ka. Yes. Naadiri imongan. Naadiri day. Mary Joy. Mary Joy. Kanya? Yeah. Something like that. Mary Joy. Yes, butang lagi kanyo. Lagi. So, masarap. So, si Maria Lourdes Abendan. Okay, so mga pangga, kuan sa mo ha, kana exactly. So, ilabay no, kasi mo sige balik-balik. Ako hindi na mo agi ilabay no diretso kay hindi ta mo sige rius sa di mo gamit. Alright. So si ibutang kuan di ay si nana ba to si Nida sa Zarita. Nida? Yeah. Tayo gusto okay. Kuan na ni tanawan lista na ko kay tingalig natin kalimtan diya. Okay, so yes, appeal. Mary Jane Lanzaderas, mga pangga ang katong among gipamutang ani no kana rang magkuan kaning mag-share. Okay, ang mag-share ni nga akong nakit-an nga I know nga ang kuan ang akong sige kakita nga nag-share gyud si kuan si Rosel Gabito nya si Inday Raven Nunol mga pangga kuan kanang unsay ngan ana kay nakadaog naman sila og 1K so amo nang gi-remove si ilangan kay atong arong tagaan nato og kuan tsansa ang uban. So like I said mga pangga, we are fair and square mi sa tanan namo nga mga kuan subscriber. Okay, hope nga mosabot mo mga pangga ha kay luoy pod taon ang uban nga naningkamot pod unya dili ka chance nga makakuan sila. How ikaw rong Muslim ba uya kag ingon how about me? Na si yung Muslim ba ay number 1 ka diri. Sige. Si kuan ipasok si Blanche Tanahura o si isa ning kuan si samtong nag share sa video. So Richie Urban. yes, Urbanon. Ayog urban. Sa man Richie Urban kuno mga pangga na nabugad katong nag-share mga pangga paminaw mo ang among gikuha ag base ani nga whether you know just not yesterday or the 2 days so katong active kung naaya kung naami mga activities nila. yes naami mga activities nga bag-ong kuan namo bag-ong yes, naa ka, Rosel Gabito, yes. So, kung naami mga kuan bitaw, naami mga bagong videos, they're very active to share our kuan atong among mga activities. So, dero, Okay. Gilma Rose.
Okay, so good luck sa mga makakuan. Ay, sus, Ginoo ko patiyan tani Si Kanta. kuan day si Milfa og si kuan. Si Milfa mo share baya na kaso lang na kuanan ra sila na putlan na pa sila problema sa kuan ba niyo wa ba na lista. Bisag Yapi lang na to. yeah, Yapi lang bisag isa. usa sa ila, yeah. Si ibutang na lang under Jonas Kanoy kay Jonas man na perming mo kuan. Isa man ko isulat. Jonas, Milfa o si Jonas, Milfa. it doesn't matter. Yeah, basta na sila entry. Kabalis ba na si Yes, Milfa? naa ka diri Jeffrey Sismar, of course. Yes, Jonas Kanoy, amo pang gisuwat. Jeffrey Sismar, dili. Wala siya nakadaog. Aw dili, wa na di kay nakadaog naman dai ka so ato pa ni. Kadaog Hold naman on, siya hold ko. Jeffrey Sismar pangga nakadaog na This ka is this 1K. Raffle. Yeah, the one who don't. That one kung nakadaog This na is og 1K continue for the oh. other. For the other one, the For one the that we Raffle did with that Raffles. Uy, Bye na. oh, kinakuan pa na goodbye pa tong iyang bata maadto na sa school. Okay. So, si Jeffrey ato aning ilisan, Milfa na anakan. Okay, mauna na. So, pila na imong kuan diha lista diha. Star. Kapag ko sulat na star. Stavanger, si Edith Walungan. Doon na. Okay, alright. Okay, so muli sa ako mga pangga ha kay tangalig na ako'y nakalimtan sa ako ang kuan. Lady Sismar na. Na si Libby. Okay. Hindi na pinamalimtan. Rep, sumali. O ame, thank you gini sila gyud. Thank you gini si Number one na Esperanza Bisda. Thank you gini di gini mangata giron sa kuan. Signal ang signal dili ikalipay kay minatay ko no buangan ng libi. Sa ang signal dili ikalipay kay minatay. Okay, so asa si Merijen Tanyeka kuan sa mo pangga kanang resisa mo kadiyot pangga. Anya balik mo. Merijen kano lagi? Kano? Napamuntit ko nga agad anak. Ayaw na lang yung ngita. Tunga Tunga man ang kano. Anya ang napam tikilin. Merijoy ka. So mga pangga, kuan sa mo dito, tamsak sa mo dito. Yes, appeal ay sa ha, tanawon sa nako. Si Laura Mi Wagas mo kuan ko na sharer ko na siya. Butang na, yeah. Laura Mi Wagas, nawa ang signal na. Sige, kuan sa mo. Jewel ka na. Resisa mo mga pangga ha, resisa mo kan guys sa tubig kay murag kuan wa ko kainom og tubig ba. To kana ra nasa table nimo na kuan. Init tubig ko no, init tubig, bugnaw tubig na middle tubig, is kani middle tubig akong gikuha. Dili ang bugnaw nanog da abab. Okay. Agoy, resist wala pa ko nag si kuan si Gilbert Panaginip which is I think si wa ra ba ko kabaw pod og nag-share ba na sila kay Nasya ako karon? Una kuan man na siya maubitaw. So ako ang nga pangga I want to be we have to be fair mga pangga ha. This is the challenge Katunang for them. kuan, Yeah, they work hard for this challenge since May 1st to the May 31. They've been doing comments, videos, Yes, share, this is it. This is yeah. it's not like only one day. So this is the one that we asked them to do. So ang kato like I said kung kinsa toy magkugi maogyoy maani. So si okay. Hello mga pangga. Busy pa mi sa kuan ha. Jonas Canoy, Jamaica Nebria. Mary Joy Cano, way bound mambit. Ala sige. Kaon mo dihag unsay makitaan ninyo.
Tamsak mo, balik mo diha. Okay, so ingnog mabalik na mo. Inighuman ninyo balik. Kay 1 kiki pa day, okay, nalay 10 na lang kunoy dugo na human ka mahatag sa tingay taguan. Ber, imnog ber dia. Inom kunog ingon siya isa naayis karon ingon siya sip-sip mo dihag der. Kay naay ber der. Sige, sip-sip ng inyong beer. Kaya na ako na siya beer dagan. Anemic na mo day. Am kamero ba pasangin lana ni Ron. Okay, so balik din ako ang announcement ha. Nakainomdom mo sa GC nga na ako'y announcement dito nga schedule sa kuan live. Okay, so sa live si Mitski usually ang iyang gusto nga mag-live siya. So every week Wednesday once. So ang time niya labing dugay kuno is 9, right? Yeah. Okay, 9. Okay, so napamay kuan. So basta Wednesday iyahan na. Ako dili ko mag-sit, After school maybe makasayo-sayo nako kay wala na may bata. Yeah, wala na may eskwela. Yeah, kay kuan naman break. Summer break. So, okay. So, balik na mo, ni-resist na mo, balik niya lang mo kay aron kita ko niya. Okay, so minatay daw ang signal ni Libby. Human yan si Libby og di kasod. Present here, oy, para ko. Bahala na. Duwara ako. Basay. Kana sila ikaw magpili sa ato kana. Okay. Magkat ako. Oh, ikat lagi na diha. Ikat na tanan. I-roll call sa mga ngalan. Okay, ikat na ko ha. Kung ano na ko ha, i-roll call na ko ha nga nakakita ko nga sharer ha o commenters. Okay. So it's not only the sharer but it is commenters by the YouTube also, okay? So Nislin Baoy, Edith Waluhan, Mads Nuts, Mylene Zarokam, Levi Sismar, Amudia Alex, Judith Siarot, Mary Joy Cano, Neda Zazarita Dayagoso, Joel Canapi, Junella Siarot, Cici Esperanza Vesda, Blanche Tanahora, Richie Urbano, Rosel Gabito, Maria Lourdes Abindan. Lagi. Ano mo nagibutang? Wa. Blanche Tanahora, Kashi Saita. Okay, si Maria Lourdes Abindan. Okay. So all right. Okay, so Richie Urbanon, Rosel Gabito, Gemma Roscano, Melfa Cabales, or Jeffrey Cano. So, kuan niya man nagtiayo ni din Jewel Jonas nakasulat ka diya? Si Tarao, si Jeffrey Cano ba Melfa man ni og si kuan. Di ba both man sila tong gikuan? Kay kuan man ni usahay sila man ang kuan. Active sira daw si kuan. Yes, Gemma Rose Canio. Yes, nana ka. So, sa man ay nagbasa na nya sige Merry balik-balik. Praise Manchiti. Yes, you are here still watching daw. Okay. Isa. Nislin Baoy, ilista ka nang mag-share yun. Oh. Yes, kanang mag-share. Yes. Exactly. We know. So I apologize to Nislin because I didn't see all her Comments. and share. She does a lot for me, but I miss it. I don't know why. I apologize to Nislin Baoy. She worked hard too. Pero wa siya nakita. Sa buwangan mo tanawa na diyo kay nag-message na kun Nislin lilian na diyo som nang. Sorry kayo dahil sorry jud mga ko pasaylo sa mga nag-share o kuan nga di makita yung comments. So namay akong second eye. Second eye unyog i-message second eye why eye na di lang gyapon makuha ang eye eyeball gini lisod kay ning ako ang kuan
Okay. I Sige, really- nagsanami. Ay, I one eye man ni kay. really Sorry. appreciate that Ma'am Beth is very patient. Yo, usahay singkahan. Ay, lagi. Hindi Panguan naman na din. siya mag-mind. No mind. No man, kay mo na mindless na daan. Oh my gosh. Unsa to imong kwan? Oh, unsa bi? Na ako'y pangutanan nimo kani tubaga ni. Interest naglikit-likit ani. Kaning akong pangutanan unsay in English sa lata? Stainless. Pagtarong day mo. In English sa lata kung may stainless mo na. Buot di ka na ko stainless. Stainless bitaw ng Tingalig lata. tingalig sundon kag tuon tarong nga lagi unsa lagi in English sa lata kay napa ko'y pangutanan. Wala lagi si Kuan karon. Asa man si Kisa. Mary Jane? Tulog pa? Abot sa virgin, humanis virgin. Nakadaog man dahil Nakadaog na, maugday mo tanaw ah. Sige, bawi na mo ganig ko. Ingno na mo libi. Minus ko na. Di mo mananaw katong mo ko na. Sige, minus ina libi. Unsa man na siya negative nag-share kuan. ng inaanak kanang naay sa imong Oo, anak. oo. Nag-share na siya inaanak. Share Nag-share siya sa share. karon. Aha. Oh, okay. So share and like the videos. Okay. Kining isa kining heart mo Ana. ay kuan. Uy, in English sa lata dali. Lagi tubag, lagi ko buwan na lagi binuang stainless. Kandado. Kandado ko nung mga pangga. So ang in English sa kuan kandado. Di lagi na mao. Wrong. Kandaduhan ako akong anak. Wrong. Do it again. Wala lang mo trabaho ron di ka kandaduhan. So likit na diyo sa human batig. Ana lang pick lang. Okay, yeah. Pick lang ana pag pick ay sa. Diha lang pick ko lang ay sa good. Ana or kay gitagaan kag sample di mo maminaw good. Diha na ana dinhira agot tang din ayaw Sa ikagon. Oh, ana pag kuan ha pick ko. Ana pag pick ko. Sige lang. Pag pick ko diha kana pick Kanya sige pangutan na pa. Nga, wag kakatubag sa lata. Mutana po og lain. Kinain Tunay ng kan. Oh, sige, ay Kandado. lagi ingat kandado. Okay, so other words of can. Sige na. Kano? May Kano, lagi. Si other words sa kuan kanang lata. Sardinas. Kaban ako Carne Norte. Siguro ni norte. Kangod Carne Norte. Ay lagi binuang lagi kay Napabadilain nga lang anang kan. Ay sige. Kan. Chef right. Chef. No, it's No, shop. You had to shop right, not shop right. No, it's that. Ay lagi sige kuan Okay, shop I'm sorry. kuan. Shop Properly, right. shop properly. Yeah. Okay, so isa na Okay, kanding kanoy. kan lagi so. Ay, say, hold on a minute. Na ako'y kuad. Na ako'y kande. Na ako'y question ha. Question mo. Ako tag ani. 50 mil. 50 mil dali sa email. Na ako'y question ba. Butang-butang sana isang ko nagpan. Ito nagpost. Okay. Diba? Sige, dali. Sige. Ako yung Okay. Sa katong among i-post na nga mga picture na diba nagkuan mi nagposting mi. Pus. Tarong nga lagi na diyan. Nagposting mi kinsa may among giawat-awat ato de. Ayaw kumplituha ka ng basta makuan kay basig mga priso. Slide. Dali. Laison. Unsa ko na among gikuan ato. Kisa may among gisunod nga kanat posting di. Nasi. Okay, got it. Very good day. Day ni Slen. Okay, dili na ko inganlan ha kay basig mga place.
Si Mami. Bawal. Si Mami. Mami di. Yo anak Di, ka lang anak, mami di na lang. yes. Bitaw kong ingon. Si, Nya ang usa kaysa man. Ang nakauna si Nislin Baoy. Yo, suwat diha. Sige, suwat diha ang nakauna. Ako rin mo pa dan. Oh. Cover ha. Oh, sige. Cover diha. Kay ako ay ambi atong Kana- kanto ko sudlan. Sudlan na listahan. Eron na ko na to. Okay. So, ay sa butang sa taning amount kay human kita ni ro. Dita ka kuan sa. Okay, good luck mga pangga. First honor. First bunot ni mga pangga. Okay. JR's so naa si JR Amon oh. On. JR Amon. Hello JR Amon. Napod si no na si JR Amon na si Mads Nat ang nag-use sa kuan kang okay so Nana sa siya. Inday. All right. So okay, ate mitulo. Yes, naa diri ang may pag mitulo na la atong gibutang dito. Di nani, sumil pa man to basta mao na to. Dili nitulok kay dito sa ako ilangalan jud kay. Exactly. Sige ra. Okay, so grand. Nislin Baoy dito to sa ako aday sa MG ka mag cover sa imong 50 ha. Katong Dili iyang pa na. Q&A. Yeah, dito na. Okay. Bati ako ng mga bulpin. Ay, sa. Ininindot siya. Pwede. Kana nindot siya sulat. Hinuon ako maning kuan man ni siya nako dili man ni siya ang kanang dili man ni siya ang final. Agi manggod na oh. Bati man. Kuan na ganahan kay kuan. Dili na po sa may klaro eh. Ngingnan ilabay na sige balik-balik sa nusulanan. Lag pagyud ko no na human. Okay, so ang ang among bunuton mga pangga. Okay, tanawon ni nato kaning nagbayo, kaning kanang kuan nagtukaw gyud sa kuan. Deserving nga makadaog ang kuan kaning mga nag alay lud na apil ko. Yes, Laura May Wagas. Yes. Naay mo nga dire. Cover ko ni. Kana. Okay. Tatag ninyo. Okay. Kana sila. Okay. Okay. All right. So, unang bunot, okay? So, unahon na to ang grand prize. So, ang grand prize nga atong mapilian mga pangga is 500, diba? 500 peso. 500 M. Dara man ni kare siya si kuan dara si M manday ni ako manday si K. Kay man na siya god. MJ ba ya ko? MK. MK M manday ko sa ba M. kay ka? Million. Kabet. Milnaryong mene. Si kabet. So, in short, MK. Okay? So, in short, MK. Alright. So, pasensya na ang wala matawag, ang wala ang inyuhangan. You are not in here because ang katuning among paingon na mo ninyo nga mag-share mo sa videos, magkuan mo, mag-comments mo sa YT, ug katong sa ako sa amo ang page sa regular page sa Facebook and regular ang page also sa page sa kuan sa FB. Okay? So, let's go. Good luck everyone. Unang bunot. Ikay kuan bi, ikay kuha sa unang bunot bi. Pila man eh? 500. Ang 500 ni ang first prize man. Ang second is 350. Dayon 250 ang third. Oh. Sige. So 350 ano ya, 250 ang third. Okay. Alright. So bunot. Okay.
Alright. So, unang bunot. Number one po siya diri. Sa ako at kaklo. Kinsa man tong yun ako nga number one nga kuan. Number one sa list. Kinsa man tong nasa number one nga list? Hana, tara, bunuta in town ko. Tanawan sa, Kinsa na? bunuta in town ko, ma'am. Nislin Baoy. Nislin Baoy, congratulations. 500. Say, what did I told you, Dai? Be positive always. Yep, do not say, dili ko kuan, dili ko, dili, tara. Number one, no? Nislin Baoy. Say, I told you, always positive. In Think everything. positive, yep. Kahit negative, i-positive mo, God is always guiding us. Okay, so Nislin Baoy, congratulations. Okay, so kaduhang bola. Ako na ikuot sa ikaduhang bola. Ikaw quote diya. Okay. Kaduhang bola is Rosel Gabito. Yeah, 350. 350 goes to Rosel Gabito, mga pangga. Rosel Gabito. Okay. Congratulations. Rosel Gabito. Yeah, 350. Okay, so congratulations, you are the second okay, third. Congrats. Sa third is Ma'am Bet, Asa, ha? ma'am to walay load among usa ka cellphone, ma'am. Ogoy. Ho, wala pagid maayo among wifi. Jonas. Sige lang dong, dili pa siguro imong panahon makadaog ka dong. another chance. Don't worry. Basta kay magkugi. Okay. So, number ikatulong bula. Sa ikatulong bula. Sa ikatulong bula is Edith Waluhan. Congratulations, Edith Waluhan. Under you. Tara. Yeah. So, Edith Waluhan. Edith Waluhan. Okay. So, Edith Waluhan, third prize goes to you. Congrats, Edith Waluhan. Okay. Mata pa baka ni. Say hey. Ay, say hey. Say okay. Type something, Edith. Yeah. Kay Type human something, butang na sinasunda ka. ihatag na natog lain ron basta di mo kuan. Si present. Edith Waluhan. Edit waluhan, mahimo kang edit pituhan ron. Pituhan ko sa karon. Sige na. Start counting na. Inay maguna kay ang internet. Oh, maulagi. Sige, mag-start na mi og counting ha sa edit waluhan, amo anang pituhan. Oh no. Goes. Ayaw pagkusga kay loading man ka. Di mo pito ka og kapito. Sige, oh no. Wow. Uy, amaw na raw ayaw di katubog. Rosel, Edith Waluhan, third asa na ka. Na, tanawa, human ni Ros Edith Waluhan, mapituhan, giniron. Dali kay nag-watch. Ako naladawat sa imo ang content. Ato ni ipalit og kuan. Human, mapurpit, giniron. Edith, pito. Hain na ka. Okay, we have to go move on. Okay. So, saan man na perfect, give it to other people. No. Just keep that. Kasi na wala pa. Tagaan pa na ako nag 30 minutes to Okay. claim. to claim niya na eh. Kung Yeah. di ni siya mo claim, iyahaman noon ng kuhan, iyahaman ng side. So, siya mo- Nara. Thank you po na. Oh, that's it. Tara. Wala, nigimaw na. Manggali, wa mapituhi. It's still, you're still keeping the walo. Okay. We will still let you keep your walo. Keep the pito.
We keep the pito, you keep the walo. Yeah, you keep the walo, we Pito. keep the pito. Kay Okay. wa man ka na pituhin. Tunas ka na, we are insured 1K ni Jen. Okay, so kaning we'll do the second. Okay, so that nakuha na ta og third. Nakakuha na ta og first, second, third. Okay, congratulations Neslin Baoy for 500 and Rosel Gabito for 350. Edith Waluhan for 250. Okay, so ang sunod na to is unsa man ikaw unsa man ko ano ni. So Nanay, third. Oh, na. So mukha taw Sige po, dia og 5 sa console. Okay. So 50. yeah. We'll do console. Kanina lang ang puna ang tanan niya. Aw din unya sa magsabot lang ta. Magsabot lang ni. Napa may magsabot. Ayaw mo kabala ka mga pangga basta wa gali mo dire basta wa gali mo dire di mo mapwede ha. Di mo pwede nga makakuha makadao. Guys, ko ana. Bisag dili mi mag-announce na unsay kaliho kanamo basta Active mo. sa amo. Yes, we will look at. We keep recording it though. The whole month of next month of June, this month na day. We always keep watching who's active in our page, in our channel. Yep. And also I have two. And then we always have surprise. Yes. At the end of the month, we will give something to those who are very active. Uy, speaking About about the that. tap-tap. Yeah, tap-tap. So, tap-tap. Ang tap-tap ko no. So, ang top fan, so tulura ang makakuha nako ha sa kay gisyak ko ani. So, maghatag ko no may og tag 100. So, kay gisyak man ko niya, it was my surprise also. So, I give three people. So, tanawa sa tukatong gihatag nimo. So, katong bag-ong nakadawat gyud. Okay. Katong bag-ong na. Mong gihatag sa kuha. Naptoy usa gud. Naptoy usa si kuha murag si kaysa may bag dili ang June ha, dili ang June. Dara si ko imo. Ay no naatoy usa lagi. Kaysa may isa ha. Napotoy guys, kaysa to nakadawat sa recently nga akong giposted si kuan dili si Inday Blans. Murag si Inday Blans, yeah, Blans Tanora. Sa top ni nga katungkuan last week, top fan. Sa month of Okay, so nakadawat mo og kuan, Blans ako na lang idugang diri. Ayun na siya i-apple sa month of Okay. May, okay. Yeah. Kay this one is kuan man sa June mga pangga. Yes, mga June mga pangga. If you are getting a top fan badge in our channel, please get the SS screenshot and give it dili to us dito sa kang Libby under ka. Yeah. Ang MMG under ni Libby. So adto nito i-inform ang KB under ni Mary Jane Tanyeka. Okay? So aron dili mi maglibog cause every month i-gather na namo tanan ang pangalan dayon amo ng i-raffles. Okay? So raffles ang pamaagi namo instead of kuan. Okay? Since cut off now. Since this is our first time we have the top month of June. May. Ang May. So I gave 100 of each. Yeah, mao na iyang surprise na pangga dili na ingon nga kuan. So iyahara na. The first time we have the first takpan. Gayang gitakpan. Okay. So everyone get I have 7. Yes. Ang katong mga karaan nga kuan, don't worry about that. So we're not gonna go back to that. Okay? So that is done. This is what is now. So what we're facing is now. So kung naamoy makuha, kung naamoy makuha, then we will write it down. So sahay ang Facebook mag-email namo. Yes. Will notify us. Kung kinsa tong mga active sa amo, kinsa tong paspas mo kuan naa mag-notify sa amo ang Facebook mag-email. So usahay di mo siguro kami makakita ni. Yes. Pwede na mo makita si na ay second ay na mo si Livy og si kinsa sa imo. Mary Jane Tanyeka. So screenshot mga pangga once you receive that notification or that kuan kanang unsay nga logo or whatever.
So ihatag lang, ipasa lang dito kay at the end of the month, kuhaon na namo, i-collect Yes. na namo ang pangan nila dayon ikuan na to. So again, We na always have surprise at the end of the month. correct. So it's always have, so unya ang amo pong paagi kung wala mo nakakita. So kung wala mo naapod ko na wagtang pod ko, okay. So sige lang mong nangawagtang mo, balik ra bitaw mo. Please don't forget to like and share our videos. Maurag yun na among gipangayo mga pangga, no? Kay aron mag-spread ta sa uban. So 30 viewers is 30K. Yeah, Blans Tanhora. Ibutang na diha kay aron ko. Okay. So sa amo ang Raffles, why dili mo masiruhan? So remember that, basta magkugi na agyud mo'y makuha. Okay. So we don't do nga kanang unsay nga ana pero you must be here. Okay? So naa ang inyong presents kay kung wala, we'll give it to others kay dili man fair. Oh, sige, i-add na lang na diha. Yeah. Para Makarga na aron limpyo tanan. Yes, okay. So whatever that we so iapas na lang na didto, ina na lang si Lady og pila imong iapas diha. Oh, okay. So okay. So or what you can do is you can Send it to her, resend it to to her. her. Yeah. So just say pay attention guys sa my addition. Yeah. So highlight that name para the whole name. Okay? Yeah, Kung naay okay. adjustment karon makahibaw siya nga na ay Naay maunay addition. tan-awon. Maunay tan-awon Basta niya pa- to pay attention. Kay aron hatag na niya to fully. Alright, so console Mambet, yes, correct. Naa. So just hang on 1 second, guys. So this is 50, alright, 50K. Alright, 50K, magkuha ko og 5. Okay, mine is ano na. Oh. What na ba nalim tayo? Oh, what na. Kari magsabot pa man tani kani. Yan na lang na iko. Kay kani sa kuan man. Right? Okay. Diya karon June naman na. Yes. Wala na. So mine mga pangga, so sa mine sa ako okay, ang amo di ay nagsabot pud mi nga ang ako mo kuan ko ninyo mohatag mo release ko sa preview every 15th, okay? Sa 15th ko. Unya sa Mabinat Malusog is every katapusan 30, okay? So ay aron dili kayo ang spread dayon. So maong pwede maka-rest well. Okay, so okay, magbunot na sa 50 ha. Unsa man na imong gibuhat kaya? Sige, 50. Pila ka 50. pa? Lima Lima man ka ka 50 yan. Ikaw mag-ingon kag tarong. Sige. Ay lagi dagli lagi diri. Ang basa mo ko. Ang basa ka diha. O sige basta. Basa mo ro jud kag sikuan. Muro jud Mami- kag sigurya. Mami, oh. Asa mag-adto ka dito, gari diri. Sige na diha dili. Maayo. Padul-in na diha. Oh, dili ang maayo diya na ko aron kalili. Yeah, exactly. Sige mo kag duot. Uy, ato ayo aligrahan kay di wa na mo kadaog aning hurot sa under the table. Pag makatagat di under the table, wa na yung kadaog ani. Umani na ron. Malabay na po nag-apel ko. Sige. Okay. Alright. Ready na. Sa mo di makita ato sige glo go din sa ato ang papel niya. Hindi makita mo na. Di po makita ko na. Sige lang ni papel ha. Basta kaya mo nang giugay-ugay diha. Ug di na siya mo gawas inyong pangalan wa ni labot ani. Apil ka, Judith Sharon. Oh, lagi basta. Okay, Judith congratulations. Sharon, Okay, unang bunot sa console. Okay, so katong just join in. So, unang bunot sa console mga pangga. Meron ko ng abog madam mo. Oh, sige lang nang abog. Sabay, Sabog mo sige para di makapangnan makita, diha. o, Okay. hindi ko makapipara. Unang bunot sa console is Jamet Suarez. Jamet, are you there? Jamet? Jamet, pangga, Jamet. Are you there? Wa pa na ingon.
Si Jamets. Wala, patay. Lagi ko biyan man di na dapat kung huyupot. Ayaw, lagi kay mawa. Jamet Suarez. Forfeit karon og dili ka mo kuan. Say 4% present. na lang. Ho. Okay. Say present. Okay, right there. Always present. Okay. Okay. So congratulations. Say star anger. 4% na lang day. Pag sugo na lang kinsay mo present para sa imo aday. Umawa na ka. Kinain po din mong istorya. Uwa. Ang yan na Lain na ako manigas sa istorya. Oy, sa day pagsugo na lang day. Si imuha day. Sorry, day. Mawa na. Uwa ka pa dyan malumpat. That's what I mean dahil. Sorry. Pero nga po na. Unsa mo nang. Oh my gosh. Unsa mo nang. Yung sa mawa na ka day. Pag... Pura magingon. Panamil. Sorry na. Kasi, day, pa-istorya day, panamil. Sugo na lang. Hindi, what I mean dahil kung naay kuan ka mo prito ka, kung matawag imong ngalan, ikuan na lang day ha, ipalihog ka lang sa uban day, aron di ka ma-forfeit ka. Sayang. Sige na. Si Inday Libby na lang ang mukuan sa imong mukabar day kung ma-out na ka. So, manaton ni pag-ikot. Huwag ma-discharge. Malubat na ka day. Ma-discharge naka-dive po. Pag na kinsay may naka-fully charge diha, i-present palihog na lang kung kuan kay star kung tabang mananabag. Kasi may mananabang din na tabangin si kuan. Tabang ko nung mananabang, may naparbay magpa-jacket, naparbay mga bag-ong kuan. Sabi isuwat niya na diya mga pungon. Si Mary Jane, palihog kong suwat sa mga bag-o ha. Huwag ko kakita ni Mary Jane. Ambot na Mary Jane. Hain ka ni ay. Huwag na ay. Dara. Nara? Ambot hain si Libby. Si Libby lang itong pasuwaton. Mao na na ha. So, mano magilabay naman puto ni mo. Mana lagi na mana nalista na mong guna niyo. Ilabay na pud nimo ha. Magsige na pud tagbaw og kuan. Si mabaw na pud og kunong Sige na. Okay. Wapa oy. Ika-pilmiro pagalit to. Sunod. Okay, ikaduhang bunot. Ikaduhang bunot. Cherry Ann Morales, sorry pangga ha kay ang among gibasihan, ang sharer, ang commenters ug ang kuan. So, pasensya na kung ang inyuhang pangan wala dire, okay? So, Cherry Ann Morales, wala na ko anday kay nagbase mi sa tanan, okay? Yeah. Based on our record. Yes, naami record dire kung kinsa toy active mo share, yes, mo comments, mo kuan. So, either sa Facebook nako, regular Facebook, Hello Katie Fanatic, and also sa kuan sa amo ang page. So, mauni ang naa din ni tanan, okay? Overall ni. Dili lang ni sa kuan, okay? So, ikatulong ganahan anak ko na kuan. So, Joel, okay. Hello, it's the second bunot sa console is Joel Canapi. Congratulations, Joel Canapi. Right here. Joel Canapi. Alright. So, Joel Canapi. Kini si Joel Canapi, kugihan kay ni Do. Yeah, ano? Si kuan mo nagtiayon ba? Kuan. Milpa. Dili. Uy, iya na pong giparis ni. Tanawa, si Joel Canapi, giparis na po niya Milpa. Umadi ka Jonas Canoy. Si Jonas Canoy. Jonas Canoy, Jeffrey Cabales. Kana, kang Maylin na ayaw nag-iparis, nagiglaing. Wali, gini. Uy, tuwad gini mine. First, basin din na, may mga end of the year. Mag 1 year na rabi may hapit. Yes, mag 1 year na hapit. Yes. Mag roll call namin sa mga first honor, ani. Okay, yeah. Ang ani,
kandidata si Joel Canapi kani di na nako ni mga na-register na Joel Canapi, Darsky Heraldez, Jeffrey, Okay, Kanoy, nagtulo. Una, sige. Lyndon Tanika. Isa pa ng mga Jurisky si Roger. Isa pa ta. So, basen dahil mag 1 year mo na graduation. Nag-graduation na po. Ang mga pag-graduate na po mo. Pag-graduate na po na siya. What I mean is, basin na mo award, maka-award mo. Pag-graduate na po mo mga panggaay. Who knows? Ay. Jesslyn Baoy. Okay, so ang ikatulong na bunutan is Junella Ciarot. Ikatulo sa 50. Ka na mga kuana na. Okay, so ang ikatulo sa 50 is Junella Ciarot. Alice sa Sutana Okay, here, there you Artaho go. watching daw. Okay. Christina D. Alihan. Ablihan. Di Alihan. Oh, Christina Di Alihan. Oh. Okay, so ang Christina Di Alihan din. ang Hello, Ma'am Beth. Nandyan po ba ako? ang ikaupat nga bula, atong bula-bulahon. Hapit na nating paso. Okay, hapit na ko nagting paso. First honor here. Si Kuan, Libby. Libby Sismar, first honor here. Patay ka. Paso tingay, papasuhon tingay niya sa ilawom sa Kuan grandstand. Okay, ang ikaupat nga bula. Lourdes na si Lourdes diha. Si Maria Lourdes. Yes, naadin. Naadin yan. Lourdes. Okay, Sisi Esperanza Visda. Sisi Esperanza Visda. If you are there, claim it. Say yes, I am watching. Sisi Esperanza Visda, congratulations. Dali kay aron dili ni ma. Ban. Susulod ban. Magsuka-suka na sad ka. Yeah, bising ngita na punog lain. Aw kanang kuon. Sisi Esperanza Visda, are you there? Ala, natuog na sigurong birthday girl ay gikapoy in town to see ya. Isulat lang na, i-consider na lang to. Danyo Espiritu say present. Okay, amo lang ning ihatag niya ha kay ngano wa in town toy-tog. Yeah, nya share man gud ni siya, pirmi gyud ni siya. It doesn't matter kung kuan. So all the time that we have both in our both videos, basta mga new, yeah, this one she will definitely give it share it with no doubt. If you are here or not kasi nag-share sila magkuan, we considered it. Kay kuan in town to nag-celebrate sa iyahang birthday. Unya kapoy kay baw mo nag-on siya, nag-live gahapon tapos nag-cook, yeah. All right, so I will give that to her. Okay, so all right, mga pa-jacket. Okay, jacketan ti kaday unya na kay ngano na ako sa na ako dire. I think this one is no, because that is the mute. Dili. Cellphone ni akong gamit pangga. So isuwat lang mo ang kanang mga bagong salta. Okay, so ang ikalima sa tagkuan, tag 50, okay? Ang ikalima. Hindi na nagsulat ng mga bagong saltang wala mga jacket. Okay. Diba? Okay. Mga jacket Yeah. Christina D. Alihan. Christina Aligara. D. Alihan. Christina. Dili ko na mas Alihan. Christina Aguilera. Awabi kong si Christina Aguilera. Christina Dili Alihan daw. Kani akong gipang sulat, no jacket ha. So that means No. Yeah. Okay, ready na sa ikalima. Sa ikalima pangga.
Nakapaso ko no kasi may nakapaso. Ang ikalima nga ugot-hugot ato sa ning tan-awon si ikalimang nahugot pangga si Star Anger. Oy! Congratulations. Star? Yeah, Star Anger. Congratulations. Oh, naa ka diha Star Anger. Human gini Mo Star. siyang nakuha na. Mao ni siyang Manugod. si Libby manugod sa isa ang manugod kay basin na maputol iya ha. Oh, So dara, yehe kaabot pa kaabot. Nakaabot pa. Nakaabot pa siya. Okay. Okay, nakaabot pa ang bituon, nakaabot pa ang bituon nimo. Sige mo, sige panugod. Tama, wag gid yun eh. Panugod na lang. Panugod na lang diya ang mabang. Kasi nang mamatay. Mawag ni uto na ang bawa. Panugod. Punta ka lagi ni kuan akong baba oy. Ay. Mga pasaylo sa mga nasakitan, sa wala ko tuyuan na nga. Ako wala it doesn't mean nothing. Yeah, it doesn't mean nothing kay kuan ni siya sige tuon pag yun, tuon ug matuon ya tugma tuon mo si resulta wala. Walay sudang ulo. Mauna. Okay, so arita sa tarungon ni nato kay kuan. Romel Hernandez. Bag-on siya wala man lagi si jacket. So, lagi si suwat lagi na si ko ano si Vade. Remember, you only write it down. So mauday ni si kuan si Naisel Bastatas dili makita. Kani ayaw nig isuwat ang kaning letter because you know why kanang it's walay not kuan. counted. Yep. Okay. Yep. So Pero for those who don't have no profile guys, face, you are going to Not- be adto na spam na, spam ka. okay? Di So ka makita ni you kuan, have if you Mr. want to be Tatay. counted, Kath, you have to put That profile invite on your ko. picture. In your Yeah. kuan, in your sa imuhang kuan. Yeah. Sa imuhang channel. Profile. Yep. Kay picture not counted. So from now on, if you are new and you don't have a profile picture in YouTube, that would go to Spam. spam na. It's not counted. So matawag na siya og kanang phony. Yeah. Phony account. So i-trash na dito sa kuan sa Butangan kanglolo. ninyo kuan, yeah. Okay? Dili So na nila anugon ang padawat. inyuhang pagtanaw, Time. anugon ang inyuhang time kung dili It's not ninyo counted. butangan o kuan picture. Okay, so from now on dili na mi mohatag pod og dili na mo ilista ang inyuhang pangan kung kay naaman may gift lagi sa bagong sa mga bagong mga kuan mga Yes, Christina Di Alihan. Oh, so basta naamoy kuan naamoy gamay nga regalo gikan namo basta bagong kuan. So please do subscribe both channel ha, Mabinat Malusog Group and Yeah. Kantayaw Beth. Okay, Uh-huh. and also I would like to shout out thy blessed Sino si Kara. Kuan? So kung wala Jade. pa mo subscribe ni Kani si Bless- Jim Villamor, dili man na ito maklaro yung kuan na siya picture pero dili na siya. Yeah, that's fine. As That's long as fine? it's not Na? letter, yes. Okay. So kung wala pa mo nakasubscribe also I will shout out the local kana maghangad ba sa to yun na lang sige mo to Siya nang hanggaron. gana putas kon okay. So ang katong wala pa nakasubscribe sa mga Jade. local kuan. So please follow also Bless and Cara and Pobreng Probinsyana Support each other. ATS Blog Family. So, kung kuan palihog ko og suporta nila, it is good to support each other, okay? Si kuan, gura-gura. So, ang Gura-gura. inyo ras siguro uy. Kuya wa ni niya uy ingon siya gura-gura. Kuya wa mo sa tanim mo pasagan makapangan og kuan Ito sa ganito, eksaba lagi. Ito ganito. pagtarong ko niya. Ikuan ka na ihunghong ka na pasagan lang ko nabutang mong baba. Gura-gura uy. Oregon. Sama di gura-gura. Oregon. Oregon. Tanawa mga paggaog di og tarong pa ni siya. Sigura-gura. Isa kay mapalog. Iya harang
iyaharang nagmaumaura siya ngan. Yeah, you had to follow her because she was No, supporting she us is also. she is supporting us. So Oregon. She is Oregon, also. Oregon. So check out her YT mga pangga, okay? So kuan na siya, membro na siya sa Hello Kitty fanatic as well, okay? So shout out dahil sa mga Alice, mega Alice, shout still out watching, to ma'am. all Oh, my Hello Alice. Kitty fanatic members and family. So especially to all my moderators. So mga pagga, wishing more members to follow and to join in Hello Kitty fanatic members. Okay. Let's go. Jima na ikuan. Christine Alihan. Okay, Doon na si nakita Jima. nimo? Yes. Gima Benedicto. Okay, we all welcome. So kung naamoy mga friends that would like to, have fun with us, Support sa among us mga because kabuang. So kay mga kuan na sila mga buutan nga kuan. So Jima. Vane also Gima so Vane Benedicto. vlog. Okay, Shout out. so Yeah. yes, okay. Welcome so back to mega shout out to everyone who's Kantayaw joining. Beth. And sa Kantayaw Beth and Mabinat Malusog Group and to all others that I've mentioned. Okay. So palihog kog type kung kinsa to ang mga ni-follow sa mga Join local ko man sa Hello Kitty announcements. Fanatics. Join ta si Jamaica. Yes, everyone is welcome sa Hello Kitty Fanatic to join in if you are a fan of Hello Kitty Fanatic, okay? So, pwede mo dito, kung naamoy mga collection sa Hello Kitty Fanatic, you can join in, okay? Everyone is welcome mga pangga. Whether you have a tiny collection or a big collection, go and Hold on kung dyan. basta. Dahil Judith, lag-on do kunda kayo siya. Okay. Kung mutuyok na, tuyok po Tuyok pag apil kay aron makakuan. Okay, so kuan na ni sa 30 sa arita sa 30. 30 na siya. So kuan gyapon tagay mo. Tampuan na, mahurot Na na po? sila. Oh. Okay. All right. So sige, napo ko nun mga pangga, ingon siya. Napit tayo akong pinadsir din. Sige, gipreso ra na ako. Naabit tayo din sabot-sabotan na nila mo. Asig, ingon siya sa badlong nga po ko. Badlong nga po ko ba, matumats na ako ko. Ano, sabade, badlongon ka, sa gabi. Ala, sige. Alright, okay. Congratulations. Hopefully nga mahurot ni o tanawa makakuha tanan, okay? So unang buna. Just keep on comments guy aron di mo makatulog diha bisag di mo makita na ako ito sa lagi ka ko new baby daw siya kasi na. Si Libilan ka na all new babies kasi gusto pa at sa Gcash. Okay, si Gemma Rose Canyo, okay, 30K. Okay. So, K means stands, Kantayaw Beth. Say, wanay labot, dawa, oy, oy. Si Jima, yeah. Jamet Suarez, nadawat imuha, yes. Giga, Edith Waluhan still watching. Okay, so Gemma Rose, yes, Gemma Rose is very active, although she is the new. Yeah. Pero, kuan kayo siya, dali ra kayo siya, nakaapas. Okay, so, and she also asked me of what she needs to do. Okay, so, kuan na siya, ingon ko day, you have to read all that mga kuan ako, mga announcement dito sa Kantayaw Beth and sa Mabinat Malusog Group. Okay, so, Gemma Rose Cano. Dali. Where are you? Naapam siya, kita na narao. Okay. It's just there. Okay. All right. Okay. So, labay na. Kaya di magdubli. Kaya mapasok na diri balik kumantan eh. Merry Chris Machete. Merry Chris Machete. Are you there? Pasok ka sa 30K.
Isuwat din si Alice. Pero, so sa Isuwat tanang ka na, din. siguro sa dia. Wala, ha? Okay. Wala pa tao na. Okay. Okay, so naa si Kuan, si Marie Chris Machete. Hayman. Human ni ron Naman to si si... Kung dia, wako si kita, Marie wako Chris. kita nga ni Kuan. Kauntingan ni nato ron. Asa si Marie Chris Machete, guys. Tell me if she's in. She was there earlier, maybe napatay na yung kuan niya, cellphone. Ingon na po ka. Ingon sa? Wala. Wala ko. Nalubat na to. Siya, bago pa lang to na akong nakita sa Marie kuan, Chris Marie Chris Machete. Asa si Marie Chris Machete. Hello, hello, hello. Mega love shout out. Okay, we have the new Edna Reyes. Edna Reyes. We have new Welcome. welcome sa Kantayaw Beth and Mabinat Malusog group sa amo ang kuan. Asa to? Asa si kuan uy. Hala. Human gyud ni si Marie Chris Machete. Asa na? Ay, saka, ang pangitaan si Marie Chris. Wa lagi kay later lagi na siya. Day, mata na din na, day. Lag kayo bitaw o. Day. Mata na din day kay nay hatag ni nos uban yung nagsigaw pang mata. Sayo kay kanatog. Human gyud ni ron. Okay, amo sa nang ibutang diskilid be kay ato sa nang ikuan. You say that they are the Oo. serial. Oh, sige. Una sige. Okay, ikatulo ato sa ato na lang ipawahi. So maybe ikuan. So ikaduha sa ni. So kay wa pa man si Marie Chris pero amo gihapon ang ihatag ba pero kuan. Okay, so ang ikaduha, Mads Nuts. Congratulations, Mads Nuts. So, surtiha ko nung madnat, uy. Hatag na lang na si Marie Chris Machete. Yes. We did say that we are giving it to her. Okay, so madnuts naama na si GR man ang iyang nagkuan. Sige, comment diha GR. Madsnat, so dara, ako ba? Ako ba? Oh, yes, ikaw ba? Okay, dara. Oh, labay sana. Ha? Di, lagi. Remember I said to you about the orange juice? Okay. I don't want to eat anything. Wapay kuan. Too early for that. Salamat na lang. Thank you. Nikaon ako daag saging wa natuog pa to akong saging saga pagsaba diha. Higda-higda naghigda-higda ko nya nagkaon-kaon saging wa oy natuog pa to. Wa lami nang saging og dili na og kuan na matuog pa. Okay. So, okay, ang ikatulo, Nida Sasareta Dayagoso. Nida, congratulations, Nida Sasareta Dayagoso. Asa si Nida? Saan imo sige? Ito ni. Kaon diha. Sige mag. Sige gigutom niya. Ako gipangutan na guys. Nida, yeah, go. Nida Sasarita. Okay. Naara siya. Okay. So, remember kay number 10 ni nato ibutang si Marie Chris Machete. Ako na lang nang ibutang ya. Butang na lang dahil pero hindi ko makalimot kaya. Okay. Kana gisi na. Ay ipasok dito sa imong juice ha. Tingalig imo nang. Kado mainom di mabayaran. Delikado ko nog mainom di mabayaran. Ug ipasok sa iyang juice human. Okay. Nakamande. Bago diri si pobreng probinsyana. Hello, Day. Maria Lourdes Abendan.
is na number 4, si Maria Lourdes Abindan. Si Provinciana, si Cassie Yeah. na siya. I see. Hello, Day. Yeah. Maria Okay. Lourdes Abindan. Hi man. Maria Lourdes Abandan. Si Ludet. Ludet, paging Ludet. Amo na siya? Oh. Si Lourdes. Oh, Maria Lourdes. No. Dara, present ko na siya. Okay. All right. Congratulations. We have a new one also. Good eves. Yes, Chacha Cruz. Good evening. Thank you for joining in. And Chacha Cruz. Mag-chacha ba? Kana ba? Chacha, Hindi chacha. man ako makita lagi Chacha. dito. Hello. Anak. Chacha. Loading po kayo niya. All right. So, Maria Lourdes Abindan. Okay. Lagi na ko nag-ana si Maria Chacha Cruz. Yes. Good evening. Yes. Okay. Okay. Kung thank you for coming in and joining in my Kantayaw Beth live. So live and alive. Don't forget also subscribe Mabinat Nasa- Malusog group. It's very dark man ang iyang kuan ko. Yeah. Okay, Yeah. ana. Oh, okay na. Chacha Cruz, good evening po. Good evening. Okay, ang ikalima, Levis Sismar. Na, finally, Congratulations. Ang ikalima, cousin Levis Sismar. May kaulahin ka dahil. Samantao ni siya, pirni maing gali, wa maadto sa tag-Jays. Pero it's like Nislin, Nislin, hilak na lang good. Ay, lagi sige kuan, you Sa know. bago di mo hilak kung ikaw kuno muna ni mo. Kuan nga di maibtan ni mo kuwan basta nila. Di maibtan. Sa ipton. Ngipon. Dili mabunot imo ang ngalan. Muna nimo. Di ba ka mo ka una-una og siyagit. Ladies is smart. Okay. Yeah, you're welcome. You're welcome, Pangga. Okay, ika-unom is Judith Siarot. Judith Siarot ang ika-unom. Mautaw ni silang mga magbayo. Yes. This one is our Yeah, Judith Siarot. Congratulations, Judith Siarot. We're looking more die hard for us. Yes, die hard. Sabi, die hard ha, dili hard. Dili Hard to die. Hard to die. Matirang matibay. matirang matibay, yeah. So, English. sige. English. Wa pa ko nimo tubaga sa unsay English another na English hard sa to no. Wa pa ko nimo tubaga sa another English sa lata. Kan lagi. Di lagi na mao. Di lagi another. I said another. There is one another way. Man ka tubaga pangita agi na loading loading na. Day hard day. So kasayon ra na kadiri easy ra na unsa man ka. Okay. So ang ika-7 spot nga ika-7. Okay, itong wala na nakakuan niya kining nag-watching si Cherry Ann Morales. Ako man ito. Oh, si Esperanza Vista just in. Congrats po. Yeah. Congrats, Yeah, friend. you belong to 50K. Si Esperanza Vista. Okay, Alice Artijo. Cherry Morales. Alice Artijo, you are number 7 sa 30K. Alice Artijo, congratulations. Siya tro. Okay. Christina D. Alihan. Kasi kumawala di ano. Kasi may na, si Ima Pacaldo nakakuha. Naman din. Naman siya din. Sa Yeah. Raffles. Yeah. Naayangan. Pero wa pa nigawa. Ato na rin paghawson. O, dara. Kana, butang na diha. Labay na. Kapila pa man na. Sa kapila. Daghan pa man. Bunot, kapila bunot. Napay duha ka napay duha ka blanco. Duha pa ka pwesto ang kuano nun. Okay. Number ikaw kuan si Milfa Cabales mitulo kuan siya mitulo team. Okay, Milfa Cabales and Jeffrey Canoy. All right. So kuan diha kanang tingog diha. Naraw Jonas Canoy. Dukuta na Jonas ay sige pakuot diha. Okay, last sa tag 30 ha, last sa tag 30.
Emma Pacaldo, good evening man Beth, good evening Panggang. Anong wala pa man kay jacket? Naaman ta kay jacket kay kuan man ka. Diba, sige kaduha po ng account mo nang kuan. Anak din na Basta duha pa niyo. Okay. Amudia, Alex Amudia, congratulations. Si nakadaog man to karon si Wow, uy, Santo de lang ka. Milpa. Si Teresa na. Ay, maayo ginung. Wala ginung utok iya na pong gipadaog niya si Teresa niya si Jonas kanoy iyang ibuhay ko. Uy, Teresa, okay, are you there? Teresa, Alex mangguna akong gisulat ko nganang basa ni manip na mao. Sige ra, Alex Oh. ug kuan Oo, na maglibog to kay libog. Ging nanti kadaan. Si asa man si kuan Teresa Danyo, Alex present. Oh, dara na Alex oh, Alex. Si Teresa Sa imong gilid. gipangita. Buot ka Alex, Alex man. Okay, so Alex Amudia. Okay, ang sako na sa YouTube na. Sa YouTube na mi ikar bitay niingon nga mo follow ta diha sa Manila. Ha, unya nga naman ka. Follow sa uban. Kasama na ko ni Alex. Oh, Alex man na, ni Alex. Okay. So, ang napo nga nakadaog sa 30K is Jima Rose Canyo, Mads Nuts, Neda Zazareta Dayagoso, Maria Lourdes Abendan, Levi S. Sesmar, Levi B. Sesmar, di ay, S na ni nun, double S na ni nun, sinskrel. Sa man? Silent S. Imo na pong isilent ang S. Pagsaba di ay. Magkuhan na si Altiho. Alice Artijo. Jonas Canoy. Nya Alex Amodia and Marie Cre. Si Marie Cres Magchetti. Okay. Unsam ni? Okay. So, naay nahabilin mga pangga. So, ang nahabilin sa man ni ato ang nahabilin ato ning pangbitayon. Ang nahabilin mao ni bitayon. Pila man na usa 20. Okay. All right, ang nahabilin mao ni ang tag 20 mil. 20K. 20K di ay. Musay 20K. 20K. 20 ka tiki. Sorry sa pagtarong diyo 20K kuno. 20K. 20K. Okay, so 20K. 20K kuno iya kung siya pa'y paisultiun. Ingon ni Ima, maulagi ma'am ako. Bag-o ni ako account kay na-blocktan daw siya. Okay, I see. Nabdakan sa ukaraan. Oh. Okay, so ako ning tiwason ang nahabilin diri ha. Okay, kinahanglan nga present. Kinahanglan nga present. Kinahanglan nga present mo ang kaning nahabilin dire kay og waaw. Wa na. Human. Okay, si Mylene Zarokam. Merong bunot sa 20K. Mylene Zarokam. Mylene Zarokam. Okay, present. All right. Hello, Day Esperanza. Mata, kagbalik, Day. Okay, Happy ang birthday, ikaduha. Happy birthday. Ang ikaduha sa tag 20K, Richie Urbanon. Present ko dang na loading kaayo signan jud. Ha? Si Lorimi. Okay. Lorimi, wag kas banana siya. Nakadaog na siya, wa pa. Wa pa na din hiya. Ano sa listahan? Asa man tong kuan? Dara, Richie Urbanon present. May Present. kanluan. Hello. Sa manang may kanluan. Ba't lang? No? May kanluan. Hello po. Bagong salsa Oh po. yeah, hello MJ. Unsay may kanluan MJ man na. Kuyawa mo sa tuni. Kaya na ako Uy, basaw na. paminaw ingon siya sa may kanluan. Kasi may kanluan. Abi ko gipatag-an ko niya unsa ang may kanluan Tagalog. Hi, Daddy. Hello, good morning. Oh my gosh, nigawas na ang iyang gipreso. Nakagawa sa nga akong gikandaduhan. Ang gikandaduhan nigawas na. Gikandaduhan na ba na ako?
Gawas man eh. Nigawas na ang Say hello, gikandaduhan. Daddy. Shout out. Shout out. Shout out ko no, Isinggit nagkuhan mo, pa ay isinggit pagsabat. Ay sabad dia kay nagkape pa na Sing siya. it! Jeff. Okay. Kanluan. Si Mary Joy Canyo ang ikatulo. Shout out, Daddy. You're on TV. Yes. Oh, no shit. Ala, naligas si Mary Joy That's CCTV everywhere. There's CCTV everywhere. you see our face everywhere. Asa man ni si Mary Joy? Mary Joy? Merry Christmas, Machete is present. Okay, we got your kuan. Mary Joy, asa si Mary Joy? Mga pangga, I'm looking for Mary Joy. You're welcome, Sisa Esperanza Bisda. Naghuwat pa ko ni Mary Joy Canyo nga mo in. Okay, ang ika-upat, Laura May Wagas. Ika-upat, Laura May Wagas. Amo lang yung pangita. Laura May Wagas. Asa mas Laura May Wagas? Okay, present. Alright. Okay, labay sana. Laura May Wagas na siya. Okay. Ikalima is Blanche Tanahura. Si Blanche naka... Wa pa lagi katong nang Dili. diad. Ay lagi naglibog-libog ka lagi utok lagi sa Mga ana gud lagi na oh. Mautan na gipadala ni Lord kay aron kita mga kwado. Sagad lang gid lagi si Blanche daw basta makadungog sangan mga pangga ay gay. Ano naman? Kulang ni kuan kailangan ni upgrade niya ng chip. Full na Loading ako na ako. Full na ako memory. Di na ako. Loading na permi. Kailangan Dara, na ni oh. kanang Dara, sige dia. upgrade sa atong chip. Oh my goodness. Wow. Ipadala So, ni Lord. Alright. So, ang kuan si asa si Milpa Cabalis man to ang nakadaog. So, karon si ang unsa man ika-unom Kashi Saita. Napa, bilin. Kashi Saita. Oh, kani siya no. Okay. Kuan na siya. Kana siya mauna na ang kuan. Ay sa Kashi Saita. Na niya si Mary Joy. Si Mary Joy Canyo ato na lang ng isuwat. Mary Joy Canyo, the last but not the least is 20 mil, 20k. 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 20k ko na ay lagi na sige 20k. So mo nung 20k oy. 20k. Ana in English po na so mo 20k. na K. 20k. So daghan kay nigda ang K. Nochi Usores. Ato na nang ikuan. Okay. So manataan ni sa kuan. Si Nochi Usores ato na lang po na siyang ikuan dire. Sige tanaw na di. Hindi na ko giihap. Oh, sige. Nakaipangutan na ko. Nasa gihap isa na. Pamtanawa ra gud ni. Murag gyud ni siya tarong isab. Nako gihap. Lain na po na utok mga pangga. Lain ni wala na po niya tanawa siya. Hibo ko nga nung naging siya. Tarong na diya. Sige diya. Kisa tayo pangan si Kuan. Okay. So we have 26 watchers right now, okay?
So I don't know if you guys are sharing our videos. So if you're two sharer, say that you share twice, okay? So if you did share our videos and like our videos, say that you did share twice of our videos, so you'll be able to kuan kanang magpalas raffles me, okay? So dali ikuan dito, share the videos twice and send it to Libby, okay? Libby will confirm what is your kuan. Mag-charge si Mary Joy. Yes, I already give it to Mary Joy. Okay. Cousin, be aware that if there is two sharer, confirm their names. Okay? Screenshot. So we will be able to kuan. So we will give the numbers. Okay? Sa YT or it doesn't matter where you're gonna share it, Pangga. The live today, okay? Our live today, you have to share twice. Share twice and confirm. Share twice and confirm. Give it to Livy Sismar. Dapat tayo idrong, mother. Oh, Mother. mauna ni sa magtanawa lagi. Lain lagi. Magtarong lagi. Di ano mag-pay attention lagi. Kaya na nako sila nga magkuan lagi, mag-share twice share. Karon right away? Mauni, yes. Mauni. Anya si, correct. Sige. So, while you're sharing right there, okay? Oh, na-share ko ang pangutanang mga Pangga while you're sharing. Okay. Kasi gusto sa akong question and answer. Sige, na-share Q&A. Type R. Remember, okay, to remember guys, the date. Write it down the date if you guys one of the winner para na amoy record, okay? Yes, kay naa man na goes to hers. Yes, malusog. MMK. MMJ. No, say MMK po ni sunod po siya. Bisag sayop ang ako ang kuwan. Sayop ang akong ingon. Sunod po siya MMK. MMJ. Dali ana di. MMJ, question and answer. Dali. Si ready. So, isend ang inyong Si ready. Let me see your, if you know very well sa amo tanan sa kung kining question na para ni nga mailhan ta mo kung nag-follow ba jud mo sa amo. Yeah, both channel. Yes. So, paminaw mo kay ug makakuha mo ug nag-follow mo, makakuha mo sa answer. Yep. Ready? Si type R. Twice, ma'am, twice ko na. Samanang twice, Joel. Mao lagi na nag-screen, lagi na nag-share na lagi sila sa itong video kasara mo ka gidoy. Twice na day. So, ang listahan ni Libby ang akong Ronald Magbanwa. hello, welcome Ronald Magbanwa. Yes, of course, you're welcome. Okay, so get ready sa question and answer while I'm doing the numbers here. So, Okay, pag thank you. si Libby pag mahuman na ni Libby ang inyuhang kuan, inyuhang 2 shares adto dito, i-send ang inyuhang screenshot adto niya. Okay, Then, ready na. Sa may nag-ready diya. Dennis Lynn, ready na day. Sige ra baka kilak maulahi ka. Dali sa kapoy ro magkagilak-hilak. Pahira na namong luha, mahutdan na kang luha kami pay pasangin lang. ayag ka kuan daya, ayag ka lain kay this is only no personal, okay? Yes, it's for fun mga Pangga. Ayaw taw ninyo i-take og personal. Kay og mga mubo mo og mga key. Kamo na lang sumpay kung sa nga nang mugbo nga key. Wa pa ko kay baon, saan nang mugbog kay? Naday taas. Nga puro man na mugbo. Basin taas na imo. Kamo lang liliasa. Liliasa og taas ba? Umawan mo. So tato pa kay wa may taas, puro ta mugbo. Puro tumugbo. So, walay pikon. makakuan. Walay Okay. pikon.
tikon. Okay. Okay, Christina Alihad pa jacket po dili ka siya Di magpwede ko, mag-jacket di ko karon pwede kay ka naa jacket siya pangga. I will give you all the new kuan. Tanawan ni si Edith Waluhan o kani Ano sa man, kuan nagilak na ko siya di man na iyang kuan. Uy. Kinahanglan nga naa na siya profile. Emma Pacaldo, you Dito gotta sa get iyang- your you have dito to. sa iyaan ko naman Mao na siya din hindi picture. na ko siya hindi ni makakita na ko Naman siya pirmi. picture sa kuha. Yeah, you have to put a profile. Sa kuha Edith na siya. Waluhan, Oo. okay? It's and Put Emma a profile, Pacaldo. yeah. Yeah, Kay put- sayang ang inyuhang kuan, ang Put inyuhang sa ako ang kuan kato na kay picture nga account nimo. yeah, you cannot. Kay You, you don't have you are dili not ma-count counted. na mo. Oo. Kamao din hindi ko kita sa iyangan. May buong bitaw ko, di ko kita sa iyangan dito sa kuan, white tin ako. Kay dili ka makita katong sa Facebook nimo Ida nga kuan na picture. ikuan na ilabay na ni kuan. Ilabay Yeah, na dili ni ka maka-counted dili na mong i-acknowledge. Ni kuan. No profile dili na i-counted Yeah, ni kuan. please Mao change hibong your bitaw profile. ko. Hibong bitaw ko nga dili na ko makita iya Ika, kuan. mo na siya kay So Barbie only siguro. yours. Yep. Yeah, sa Facebook May na mandali siya nasa kuan. nakuan ako nakita Kita. nako. PM lang nako ayaw GC is-send para dili matabunan. Adto ayaw dito sa GC mga pangga adto is-send i-PM directly to Cousin Levis Smar. Okay, ang inyong screenshot kay sire mo type ana og kinsay Mao din go. dili ka makita na usay kag imo ang profile walay picture. Yes. Kinahanglan na Yep, ibutang if it is picture. letter only that we see, like Emma Pacaldo, that Yeah. your comments is not No. gonna be counted. Yeah. Okay? So, kay letter E ra ang nakita na mo. So, Yeah. it's same thing with Edith Edith. Waluhan. It's letter E only. Put So, the pictures in it. dili Dili na na counted. Okay, Anugon. You will be sana pasayloon karon but next time you had to Kasi you will be pasayloon karon ko na siya unsa nang pasayloon. Pasayloon. So, napaday words nga ada pasaylo. We will accept it just for today. yes. But make sure pangga nga you have to To change change and put put a a profile picture Yes. para dili masayang ang inyong kahago. Okay? Kay dili na mo So- makita. Mo ingon din mo din ang mingon ka nga dugay kasahan sila makasulod kay wala di kay kuan wala. Okay. I don't know that. Yes, isend palihog diri sa YT Levy kay aron makita nako ilahang mga pangan. So Okay. para makakuan ko sa ilahang kuan. I don't think is we have to do pangutan asa si mong Sa kuan. punta. Okay. Yung isip, question isip. and answer. Okay, isip. Well, Alright. I'm doing Ready na kuno sila. Okay. yes, ready for your Q&A, not for me. Yeah, ano. Pero nga na diya. Pila ka kay ang among gidala? Pila na dia ka buok? Oh, sige. Wait na bus. What the way? Mura magyawin sa Pedro. Pila ka kay? Usa case. Pila ka kay ang among gidala kanang pirmi siya mag-announce mga pangga. If you notice when she does her announcement, pangutan-an na diha og Address pila to- ka kay ang iya ko nang gidala. Ingo mas Mislin 1K. No, Kana na si no. Kabitra na dili na. Dili No, na no mao. 1K. It's a 3K. No, ato na klarohon. Sa klaruha lagi nag-istorya diyan. So na. Di ba ko mag-announce ko na ako So- announcement, i-address na ako sa mga keke. Oh, mga keke, mga may keke. Klaruha lagi Diba sa nag-istorya mga, lagi. mga keke, sa mga keke ko, mga kaka ko, diba? Ako nang i-address ko rin may pila ka buok ang akong name all the K. Okay, this is na lang. Name all the K. All the K. Yes, name all the K that Ano, 5K, 15K. Name, 20K. Klaro ka nang nag-ano na sila ay. name all the K that Klaro ka. ay, ang sagan akong Sa mukha Kanang ginano. akong gidala nga K. Pila ka bok og nganli ang pila ka K.
Okay, unsa na? Unsa ko lagi dala niya? Pila ka kay? Unsa na nagidala ko ng 300k. Kulang pa na dyan. Kulang. Isa. 1, 2, 3, 4. Kulang na, kulang. Dasig, antag-antag, 23k. 6k right there. Sige Mylene lang. Sarokam. Si Mylene. Yes, Mylene Sarokam. Ah, you name it. Congratulations. No, name it. Aw, sige. Name pa di ay. Napa di ni kay bonus pa di. So name Name the 6K. K. Name it. Dara. Alright, Janila Sierot. That's it. Janila Sierot. Kapusa, Kabilits, Kakwakwa, Kakosog, Kuwangan. Wala. Kuwang lagi. Kuwang. Kari, kuwang. Karing duha. Akan usa. Kuha ra iya. 1, 2, 3, 4. 4 ra ang gikuha. Kulang. Kulang. Name. Kisay nga nako, kung sa ingan yan nako. Daghang kaamig mga 8K. Dara. Sa mga- Sikuan si Jonas Kanoy. Kapusa, Kabilits, Kabit, Kabayan. Kulang pa. Opatra, kuwang. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh, that's it. Congratulations, Jonas Kanoy. Kapusa, Kabet, Kapusa, Kabilits, Kabayan, Kakwek, Kalusog. Kakwakwak. Yes, we will get that kawakwak. Sini. Nangaka. Uy, katawanan po na to 30k. 60k. Buwag ko kagkamang. Ayaw lagi nagingunan ni pagpamuta. Surprise! Wala ko na sila Rilik ba? Masa na, tanawa. Daghan kayong pasagad lang kuan. Nagsagay 6k. 6k ang nakatubag. Okay. So, nakuha na to naman. Si Mary Jane nagsilindo. Ambot lang. Nagpasabog na sila sa ilang kaka. Okay. Napanto ko itong... Ito naman na ka? Okay. Wapa lagi ka maghuwat pa ko sa Jonas. maghuwat pa ko sa message ni magkuan nga Jonas isuwat ang pangalan Kanoy. ni Libby. 6K, Okay, diba? so Jonas Kanoy, unya ihatag na lang to nato katong unang naka 6 ba? Ito na, unang naka-6. Kato ba yung 6K? Oh, sige. Kisap tungan. Tunga sila. Magtunga ko na mo kisa tong ano nakauna oy kato ko gi-announce ba sa muka Kuan, gid. si... Jonas Kanoy lagi to. Lagi ka to, Di isa, ito usa. babae mo. Junila. No, Junela Dili, Opatra. Opatra. Ito naka-6. Kato unang 6. Yeah, tanaw ili asa na diha kay ikaw may makabalik kari ako ang ano Si... Kuan to yung giingon si... Dito si Mylene. Naka 6K. Di ayo kani ko anak ka ni oh. Dara hinaya na diha. Diha. 20K. Okay, tan-aw na to. Amo sang i-roll over ang kinsa to among gikuan. Si Mylene. Mylene Sarokam. Okay, we got it. Si Mylene Sarokam na gini. Buutan gining ato ang mga watcher kay ikuan man tagiyahan man ta og mawali parehan. Tagdar mga nakod mong kagud. Oh, tung manakod mong kalagutan. Imbis nga ako may manakod ka bright Tag ni. 25. Okay. Oh. Ki ko. Mil man ko. Oh, mil ka. Oh, M ka. Mil ka. 25 mil. Kay M man ni siya, MMG Wala ko nga. si Emil. K, ako, kabet. Kaba, Kantayaw Beth. 25 mil mo. Wala labot si Emil. Okay. Okay. So, Yan na. napakay question. Okay. Para to, napaka. One last question. Okay. Aha. Say, aha. Ano po, sagad lang po ni Kwan. Wa kabalo. Unsa? Asa na to nakuha. Oh, yeah. Go. Yeah? Oh, pangutan na.
Tarong nga pangutan ha. Ayaw, Ah, pagliko-liko. maglibog na sila. Liko-liko ka. Okay. Liko-liko Ready ka. for the Ang next? siranda po kaguan. 30K. Sa'yo magiging. Tarong nga nagpangutan ha. Junto karon no. Oh, ibutang buon dia, butang nga sa puno ko ako pizza. Pero okay ram ni kay ngano, mao man ni ako Ikaw kuan sa first man ka, 15. oo, Oh, ako first may man ka. muuna ba ya og 15. Okay. Madali siya. What do you call? Nasa pangutana Ready, pangga. ready. Okay, ready, mga higala. Okay. Kini, mga, kuang kini ang makaatubag ani, mga not old, katong mga, Ayaw lagi paggamit lagi na nga words. Uy, antik lagi. ang mga antik yun na ko Eh, ni, ang lagi mga old, original old, ni nga nagsimig. ko and in the very beginning, they were there for us. Right? Yes. Yes. So mga antik, ang mga antik. Okay. Antik bira. Bantay di kaskuan ha. Sa Hello ATS Family Vlog. Hello sa pangga. bibilits na Words. asa na mo Where is it coming from? originally? Yes, where is it coming from? Why did we name Bibilits. Nitske Bibilits? So, kinsay makatubag? Go, go, go. Why does she likes that song? Also. Agay. Sakita uy na may kasag na mga sa akong legs mga panggawa. Now it's not Bilbil Jonas. Come on, Jonas. Not Bilbil. Nakusianar mo ko Jonas sa pagsaba na Jonas sakit ka rin ang usin rin ay kasag doon sa ilaw mo. No, not Bibilats. No. Bilbil yan. Hala. Yeah, Mads Mads Nuts. Ano po si Mad Nut? Yeah, Mad Nut. Mad Nut got it. Okay, si Mad Nut got it. It was the song that that she likes to listen. So, gisayaw na namo, gisumba na namo kay she likes that Yes. tune. She likes that Sisiwit. panang tempo. Sisiwit. Sisiwit is the title, The okay? title of The title Sisiwit. of that Zumba sa Sisiwit, okay? Yes. Mad Nuts. Butangin nag Mads, okay? Mads. Ayaw nag-imad. Hindi na siya mad. Nuts. Okay, dali. So, nagkuhan. Yes, Sisiwit 30 ma'am mil. is the song. 30 Ilamot. mil, 3 mil, Ilamot, 3 30K. Okay. So, 30K ang nakuha ni Mads Nuts. Okay, congratulations. Yehey kuno. So, again, tuat na sa ihang lista mga pangga, ang naas diri sa akong lista karing kuan, karing ato ang Sa MMG ni hanga kuan ang kani prices sa sa imo nang i-add or asam sa tong sabutan din ba? Nya lang. Nya tanang. Diya na lang na kayo dili Yeah. ka magkuan. Yeah, Diya ra na. just leave it. Yeah. Kay aron ta maglibog. Mhm. Okay, so congrats. Yes, okay. Levi Sismar, paki-PM ang imuhang kuan pangga, imuhang lista sa sharer tonight. Dali kay aron tagaan na to og number. Nag-PM na ko ante. Okay, nag-PM na ko siya tanawa dito kay di makukalili kay Sa mga cellphone kung din sa ako. kapon ito. Buti mo. Saan ako may pangutanon? Adto i-PM palihog ni Nitski day. So dito sa ato ang kuan group chat kay aron matagaan na sa tong group chat number. ra makita. Yeah, adto dito ibutang i-PM dito sa group chat. What pag nasa na diya? Sa mukha oy nagtagaw-tagaw ko. Iya ko sa nagtagaw-taw ka diri ngano man. Kadalingi na mo mga pagkaay ang now itsura mo sa mukha sa mukha sa iyang TV kaming duha dito sa iyang laptop kaming duha dim sa dim ni pulan sige tanaw sa mong dagway Tablet, na iPhone, tanan, CCTV, every corner. okay alright taga ikaw sa nangan kay atong ikuan
Asa ni mo gisend? Mabinat malusog group. This one? Darang lista mo Okay. na. Okay. That's the pangan. Okay, so licor remeticado, you are number 1. Licor remeticado. At this moment, Yep. share. Oh, Yep, okay. yep. Licor remeticado, number 1. Ludet abenda, number 2. Timan-in ninyo inyong number mga pangga. Please ko og confirm if you are there. Number 1. There is Licor. 22 people who shared this video right now. Oh, yeah. Okay, 22 So, people. palihog ko, licor remeticado, palihog ko, og kuan pangga, palihog ko, og type sa imong number pangga. Okay. She already confirmed, licor, dili, si Jonas ang nag-confirm for her. Okay. So, kuan, si Ludet Abendan, Lourdes, Mo na si number Maria 2. Lourdes. Okay. Wa man kani PM na nako. Okay. So, all right. So, Mads Nuts number 3. Confirm inyong number mga pangga. Evelyn Ruiz, shout out taga Lapu-Lapu. Oy, welcome kababayan. Si Evelyn Ruiz, welcome Inday. So, follow na mo sa kuan sa Kantayaw Beth og Mabinat Malusog group aron makasaw ta og mga grasya. Okay, ma'am, lingaw so much na. Ayaw lingaw dia kay tingalig makaihi ka dia alis. Si Alice mo pud sa mama. Pag diaper mo daan kay aron di mo kuan si Jasper Dacalos. Okay. So number na to ha. So si Madsnat ang number 3. Number 4, Raven. Si Raven Nunol, number 4. Okay, mauni ang ni-share today, 2 sharers of our live videos and like. So, mauni ang nakakuan karon. So, number 5, Cherry Ann Morales. Cherry Ann Morales, number 5 ka. Pangga, please type in your number. Okay. So, Rosel Gabito, number 6. Rosel Gabito, number 6. Joel Canapi, number 7. Joel Canapi, number 7. Jamet Suarez, number 8. Uy, ato ni suwat ang kuno si Libby. Siya nagsuwat ni what siya sharer, paslot ning paslot ning bata. Ato di butang ko. Ato di butang ya. Yes. Okay, ibutang nako si kuan, ibutang nako si Libby sa kinalasan nako nga number siya. Okay. So number 8 it was Jamet Suarez. Okay, number 9 Judith Sierot. Number 10 Jema Rose Canyo. Okay, palihog ko og type in sa inyong number mga pangga kay just in case nga kuan Evelyn Ruiz nakay kuan pangga. So kanang naay regalo bago na siya Evelyn Ruiz. Naay regalo ang bagong salta, okay? So okay, number 13 kuno siya sa lista. Si Libby siya na bitaw ko number 13 lagi kay man siya kuan. Dili lagi na. Number 10. Number 10, number 11 Blanche Tanahura. Mga pangga. Okay, so number Isa to si Evelyn Ruiz. Yeah, mao na taga Lapu-Lapu bag-una to. Okay. Okay. Number arita sa number 12. Ayaw ko na ipaduon. Libat-libat man tay pareha man kun kasi yung mura na ana sakto ro na. So sige. Nangisaba na po. Nangisaba na po kay pagbantay di hasa mo to ako bunal di. Akong bunal o Mylen. Man ako na share si Junela. Mylen, okay. Mylen is time. Okay, wa mo follow nga send it to Levy and the instruction must follow mga pangga ha.
Kay ako ang kuan. send, pero ilista ka na mo, represent dito ka kuan. Send dito kang Levi kay ang masterless ni Levi ang among gitanaw, Basihan. okay? Among gibasihan. Kay dili mi kakita in town kay naagigamit nako akong phone. All right, number 13, Noche Yuzores. Okay. Sound familiar. Pangga. Si Nutsi. Okay, yes. Kay ko ano ni siya? Active na siya. Kashi Saita. Kuan yun. Ay sa, oy, ako sa daning i-share siya. Kisam ni si Kasi niya. Aita, Saita. Siya, ingon sa ko. Kung ano man ang Aita mo na. Sa mong say, ano? Sa mong nag-Saita. Aita. Number 14 si Silent is. Amin nag to sa kuan. nag-register sa iyo mo. Okay, so Melfa Cabales, number 15. Type in your number, please. Teresa Danyo, Wala hilagin mo sa ka mo. 16. Oh, basta i-touch na to. Mabito ng likuganahan mag-touch dire kay magkuan na mag-delayed. Yes. Mahinay. Yes, number 16. 17. Number 17, Nida S. Nida Zazarita. Ay, nakaapas kay nahabilin. Sino habilin? Tikas, sa group chat din na please. Okay. Si kuan siguro to Junela kay nung na man si Junela dari. Okay, hold on. 17, napay siguro gisend ni Livy for to coming up. Okay, hold on 1 second. Ay, lagi kong iparihan nimo nga dili lagi mag-pay attention. Gibira na po ang akong attention dire. Sa kumdang man okay, number 18 is Laura May Wagas. All right, number, type in your number mga pangga. Nahutdan ko sa papel mga pangga. Okay, isa pa man eh. 20. Bibilits. Ano yan? Title to the whole title of the song is Sisi with Bibilits ko. Sisi will Bibilits ko. Yes. Sisi will, yeah. Bibilits ka sana. Ano nang gitawag kag bibilits? Isa ba dia? Okay. So, number 19, Emma Pacaldo, 19. Dahil Junila, send mo muna doon sa kay, kay Libby ang imong screenshot para malista ka dito din ipasa na Okay, so 20, Gemma Rose. 20 is Gemma Rose. Canyo. Okay, Alice A. Alice Artejo, number 21. Congrats to all. Okay, Marie Chris M. Number 22. Okay, Levis Mar, number 23. Type in your number, cause, okay. Sige mo, makukwanta. Ikuan saan ibalik sana kay. Ibalik dito ba? I-check kay basig na atay gi-update to. Oh, gi-add. Hello, pasali. Jezebel Fermiza. Thank you for joining in sa Kantayaw Beth. And please kog follow also Sister Raka sa Mabinat Malusog group. Okay? So those are the new subscribers. Please do yes, you have to we continue. So please do follow the channel also. So we're both, okay? Kung gusto niyo makakuha o kuan dubli si Jimaros kuno ay sa ang kuan angan Direct? dubli kuno Jimaros number 10? yeah nya napod nara duha Jimaros is 20 ang kuan yeah thank you for catching. Kuha ng 20 so kuha na mo ang 10 lang siya. Okay, so kuha na mo ang 20 ihatag na mo ni asa mo tong na kuan sa French Si isa na Janela. to Sunod? ay sa dapa merek diri man ta ni hunong si ni Alice 20 up, tapos up. ni Libby, yeah. So, hold on. 23 na ba yata? Kay si Libby may akong gipare. So ang 20, ang 21 may mong 20 going up
Down. Ayok, ato nang pulihan lagi si 20. Pulihan na lang oh. para dili Pero dili ta mag-go up. maglibo, Okay. maglibo. So si 20, okay, pangga kay duha ang kang kuan. So ang number 20 would be Frenchie Sumagan. Number 20 is Frenchie Sumagan. Please type in palihog. Okay, and correct your lista diha libi para dili ta magkuan. So number 20 is Frenchie Sumagan. Richie. Oh, Richie. Okay. Then Ang 25. kuan, so darita sa 23, na mata sa 23, right? 24. Dari 23, 24 ba ito si Libby? Yeah. So Marie Chris diri man tani hunong si 23 Marie dili, Chris. 24. Oh. Dayon si 24, Muslim ba oy gapon? diri man ni si Libby man ni din. Kani kaya 23 last, di ba? 23 si Libby. So 24 Nislin Baoy. 24 Nislin Baoy. Yeah. 24. Okay. 25 kani si kuan Mary Joy Cano. 25. Palihog ko og type in sa inyong number. Stay na sila. Yeah, stay na sila. Okay. 25. Okay, so karon 26 Junela Siarot. Basta kining 25 Yeah, kana nabutang mo na siya nagkuan. 20. Nabutang sa Kana mo 20. ikuan niya i-correct og si Nislin og si kuan. Nislin stay 24. No. 24 gyapos Nislin? Mhm. Okay, good. All right. So, si French Rex Ramo ina sa na 20. okay, yeah. 25, Juliet. Oh, 20. si Juliet, si Uliet, si Juslet. Juslet is 27. Okay, and then Jasper Dacalos, 28. Yeah. Si 28, Jasper Dacalos. Good. Yeah, so humana. So, ang imuha, Gemma Rose, palihog kog type, you are number 10. Number 10 kapangga ang 20 gihatag na namo og lain. Okay, Gemma Rose. Yes, ang imong kuhaon ang number 10. Cancel ang number 20 kay belongs to Pritzy. Okay. And everything would be stay the same. Okay, so ang mechanics sa game, those who just join in, kaning mga among giraffles karon is the two sharer of the videos that we're doing live, okay? Right now. So it's just an instant raffles for the that who stayed tuned with us to the end, okay? So good luck mga pangga. Alright, so 28 ni ang naa diri nga lista. Okay, if you're not here, pasensya na kay amo aning salangan. Kung dili mo maka-claim sa inyong kuan, sa inyong ingon si Libby, tan-awa ko no ang lista naa sa GC. Yes, sa GC ko no ang lista nga naa. Mao na ni ang inyo. Mao datong atong gikuan. Pritzy 25 na imong 20 na karon. Oh, nasi kuan na napuno. Napuno. Si Anse, Nizel Bastatas o si Fredo Anse. So 29. 29. 28 ba yun to? 28 man ta nagunong. 29 si Nizel Bastatas and then 30 si Fredo Anse. Nagtabisay. Okay, daddy, shout out, singit. Singit, shout out. Singit, shout out ko nooy. Singit mo. Dara, singit, shout out from Mr. Hanibo ni Bibilits ni Netsky. Nakagawa sa iyang halwa. Gi-unlock ang kuwan, ang kadado.
Okay, so ready na? Okay, 26 viewers as of now, 20K. Ang wa 26? oh. Yeah. Ang wa oh. Ang wa dili wa na ilabot. Lagi Dili, mo okay kuan. kung counted naka Oo. ka- Oo. 26 mo. Dili kay kuan. Dili pa na siya counted kay kuan. Oh, Wa na di. subscribe na sa imo. Oh. Aw, aw, oh. Oh, Ako, sige, subscribe bahala na to. sila. Tanaw na to. Subscribe na. Sige, thanks daan. So 26 diri ang view diri nako mga pangga. So kamo ugwa mo diha, nagduka-duka mo, pasensya na kay ihatag tani og lain logro ni nato og lain. Ala, nagisi. Patay. Sama na. Human ang nagisi. Bayad. Number 16 ang nagisi. Bayad na ana ni Raffle daog. Teresa Daniel, ay ro nang ikuan. Ah, sige nadaog. Oh. Nadaog na kuno si kuan si Teresa dunyo. Mawag. Lagi kay mo 16. gigisi sala pa. Sa ako pa pagkasadon nimo. Penalty na nimo diha. Imo nang gigisi siya. Ay na Sige, nagtulak. dara ato ning pa dad kun si kuan. Oh, kaya there's something a reason why you Yung nagisi. Oh. Nagisi si kuan Teresa. Mao kuno toy pilmerong logro oy si Oh. Teresa. Okay. First, second, o kuan naman ta. Mo kuan no ta niya. First, second, third. So, so kay nagisi mas Teresa Danyon. Oo, gigisi niya. Oh, that mean good luck. Kay sa tanan kini pag ginatungnan, di ba? Oh, there's everything there's a reason. So, Teresa So, Daniel is the Danyo, first one. Okay. So, Teresa Danyo ato ning taga Number saan na ko? 16. Number 16 kaday unya maoy ikay pilmirong nakuot kay nagisi man ka siya may nag-ingon. Yeah, Kani pay atong attention ikon- and everything happen around us. So, There is a congratulations 50K, okay? Si nice ko na Mark Villaseran, okay. Good Bago morning, Mark Villaseran. Okay, so diretso sa ta. Mo diretso sa ta di sa mi magliko-liko mga pangga kay aron mahumantaan ni kay naghuwat na to si akong hani ko. Hani ko niya ako, Ang hani bo man na iya ha ako, hani ko. Si Pay attention Basig. the words that come out our mouth. Kay basig next time. basig next time ang iya ra bang live di ay mga pangga, so when she does her live she's only gonna base on kanang question and answer on our both videos, no? Yep. Kantayaw Beth and Mabinat Malusog group. So kung mag-live siya, that means every Wednesday, that means she will have at least 10 questions. Yeah. 10 questions or more. It depends with her kuan. Mood. Kay ngano di og wali din hi blanco na diha. Sagad lang pangutanan ninyo. Sabta niya lang. Pero in mind kung magkuan ko kung sama na Matino. kung mag-live ko ako most on kanang hula-hula. So hula-hula song titles and lyrics continuation ko ana nga akong pagpa-live. Okay, so ma'am na ay additional sa GC ma'am tanawa diha kay na ako na additional. Na ako na additional tanawa diha kay ay 33 na ra ba ni ang 33 viewers. Na basta kay na inisulti na ibag-o ko no. Oh, nindaghan Ma'am na din Beth, okay. So naapay ngapil, okay. Tan-aw lilion sa namo ang bag-ong kuan kay tingalig na ay Kira man, upang padala. naapa sa Nara. Okay, lilion na mo napay kuan. Okay. Fredo Ansay, that's the last one. Yeah, And sis JR Sharot, yeah. Samson. Samson na ay lagi si GR Zero. Teresa O. Kay makakuan na tuwa man na Sen, sila si sa is tuwa ba na sila sa isla nyo makalugsong mauna taon Isa. makakuan sila. Sila Sila si- na lilira. Ana si Ah. kuan si kato imong ka si Arot ba? GR si Arot. Okay, so Nade JR Sharot. yo Oh, bito nade. ingon ko na anong giiristo Samsung. nimo mangka nya gi-add na lang ingon si Libby nga i-add na lang na si kuan ante
diha na lang na sa imo Ah, kay na din. mauto nga atong t-shirt 16 Ah, oo, which we have to do the t-shirt Yeah, look ko. yes. Sige So, ko, we have to print the t-shirt. Yeah. Uy, ngita pa mi kuana ni next kumo. Ano, kani wala next week dara. Kaya kani mga pangga kay iya next week kuno. Yay! Ano mo Yeah. t-shirt, mabinat malusog. I'm trying to. Yeah, Sige. Magsabot ta tanan. Lagi. I'm trying to Clean we're gonna have everything. before we are one year na to para na Night sila t-shirt. Correct. We're trying to have it. We're trying before- to kanang kuan nga naamoy naamoy masulob ini ka 1 You year can na to July, celebrate right? with July, us. yeah. Mao ta ingon ni Ma-print kuan out na. gusto ni Libby nga mag-outing kuno sila. Oh, sige para So, ma-print out. ma-print out ang t-shirt Yeah, and they can hopefully. wear. Hopefully, so pray for all kuan kanang blessings nga Yeah. maabot. Maabot Okay, na mo. so kinsa man ning kuan mag-outing ko na pero wa pa man kuan. Ante hapit na ang kuan ay sa. Malagi at Ingat sa hindi ingat siya sa hapit na ra bang anniversary sa kon ko iya napudungog naman ni humanita ni Roma para We ni will try. magsabot. Yeah, Para yeah, magsabot pa ni ako ako sa gi-ignore sa konyo sa unta na anniversary. Oo. Ang thesis ato na Kaysa i-print out. ato sa nang ato sa nang ikuan print out ang mga t-shirt pangga kay aron og magkuan mo mag-outing mo na ana moy t-shirt nga ikasulob. Yeah. Okay? So 16 and Kantayaw Beth. 15 no? Ipuno lagi to nako 16 ako 16 pud imo. Kasi may mga ipuno. Si kuan lagi si JR. Okay. Si Arot mga kuha Samson. Okay. Si Libby ang nag-ingon kay ako ay kuwa man mabalance dai kay ako 16 naman nga. Iya 15 insya adto na ibutang sa kuan ante. Okay. 16 ta 16. Yeah. Okay, so ang kanang 16 mauni mga pangga 16. Ang mauni ang mga kuan ang mga antik ni namo. Sa to so 30 Ma'am, ato 31. kuno sila mag-meet sa kuan beach. Mag-meet ang great beach. Mga bitches. Unsa pag-pronounce dali. Asa sila? Masa mukha gid ani oy. Dito kami sa beach. Mag-meet. Ay. Pagdala mo Tama April ko sa t-shirt. Pagdala mo baon, Si Kuan, si Blanche. Gusto niya magka-t-shirt. paano nang nato tan-awon na to ang atong Sige, we paano. will try We will day. try our best pangga kay kuan ra ba ka ni kuan ra ba ka ni unsa na ni basta unsa ngan ana ni kuan ba siya ni oh my god volunteer so Yeah, try I to know. find the t-shirt. Yeah. Okay, so tan-awon na to ha ang kuan. Michael Aligato, good evening. 30 number 31 no si GR. Beautiful Okay. admin. 31. 31. Hangga 31. 33, oh. Oh no. Mo ambak ka diha di na to Oh, pangdagaan. abi na kog bayan kanya 31 na 31 si type in GR Samson. 31 GR Samson. Ay, nana si Linda na akong classmate dugay Yung sa doon sa man siya si Lindo mo nagkuang pamantangan ni billiard pamantangan ni na classmate niya gimis niya sa wa man maaris ko na ambot high meridian og si Lindon. Na ika akong makatubag sa akong Sisi Will Bibilits kay karabay nagbunyag Yeah. ako. Okay. Unya wa man ka pass man ka. Wala na ano ikon. 32. Shout out London. So 32 si Charissa O. Ambot kinsa ni Charissa O. Oh. Sumpayi ang O. Dali ah. Charissa O. Ang sa lagi sa O. daw. Sa Oh. yung unya. Ambot lang sampayi dia. Umpok. Hindi na mo. Kasama na Charissa O. Ambot si number 33. Si Sisi Esperanza Visda, number 33. Yun nga ni ko, excited ako na sila sa outing. O Na. mga July siguro. July kay kuan ba ta plano pa bet. Sulta magkuan ta. We will plan first, okay? So guys, dili mi pasagad og kuan shout out sa among baba. So like I said, kani man siya good magplano ni siya. Remember when we plan Alex ang mo dia ubaob. Kung saan po ng ubaob? Si Alex na? ambot lang. Dili katong ba katong atong ipangutana kinsa Oh. Yes.
Okay, ubaog means Charissa. ubaog. Charis ubaog. Yes. Okay. Okay. So ang kuan ana ang plano pagga di mi pasagad og bitaw sa amo ang kuan cuz remember when we plan we have to ask for prayer up there. Okay? Nana si G.R. Samson. So kanang mag-pray sa ta kung 31 na everything GR. goes smoothly, okay? So kay makaplano og dili kuan sa Ni Lord. Ginoo dili ta pwede. Okay. So mga G sa taana nga kuan mag come together as one plan, okay? So unya na namo i-release when it's ready to set and go. Yeah. Okay. So Teresa Danyo Teresa Danyo 50. Okay. So ang ikaduhang bula manata close na ta ha mga pangga, close na ta. Okay, wala na. Wala na yung makakuan. 33. 33 and my list. Bago na 39. ang uban, yes. Okay, good. 39. Okay, so welcome, like I said, welcome to all the new subscribers sa Kantayaw Beth. And please do subscribe also the Mabinat Malusog group, mga pangga. Mega shout out to all of you. And thank you once again. Thank you for tuning in with our live. And of course, no, we're all happy lang tadi dire. Okay. So, ang mga kuan, mga bagong ni join sa mga kababayan dito sa tong inyo hadapita. Salamat sa inyong pag-join. So shout out sa namo ang area Shout out diya sa Matangad, Hitago, Misamis Oriental sa mga kababayan. Okay, kababayan Mga ni pamilya. Netski Mabinat Malusog group. Okay. So shout out nako ang kababayan nako diya sa Lapu-Lapu City, Marigondon, Lapu-Lapu City, Agos, Lapu-Lapu City ug sa SM Cebu. We have followers there. Davao, Manila, Shout out Charissa where we are. Lambo. So, San Fernando, Charissa we Lambo have- bago siguro. yes, ito man siya. sa San Fernando, we have Negros Occidental, Negros Oriental. We also have followers Charissa Lambo. I guess around the world. Maglisod na ta. So, of course, sa among mga solid subscribers sa Pitos, San Fernando, and daghan mi diha og mga kuan, mga solid subscribers, no. So salamat ninyo mga pangga. So Perelos Karkar sa Lahog, Cebu, asa pa Mandawi City. Okay, Liluan, kinsa pa to? Sa Manila, Sa sa asa Bilya, si Edith Davao. We have also followers in Davao. And, Asa sa kuan Dumaguete. So, shout everywhere. out namo. So, around the world, thank you very much for following us. So mostly Please. we do speak in our we're comfortable to speak in our dialect. Kay gusto namo nga as you can see, we're Bisdak, okay? Bisayang dako. So, we also sa Talisay, Cebu, we also have followers, okay? Talisay pod sa okay, akong mga cousin there I'm that from follow Mindanao. sa Hello, Talisay, taga mga Cebu. Mindanao. Okay, hapit na kalimti ako day mga kuan, ang mga parente dako sa akong kuan kagikan ni sa akong mother there. Mindanao. Talisay ba na si Talisay. mama? Taga Cebu Matanan. Oh, Talisay na si mama unya. My father Ako is mga in kagikan diya sa Lapu-Lapu. Sikihor. Mingon si Kagikan. na ako na sige kagikan sa sikor kay ulong ko nimo gurisa. Ito na i-mention kay Wa na ko'y time wa na ko na siya time sige Kisa wala na si time. time si Kuan si Jimaros na hutdan tingali in town sige na okay maamo na sa ning bunoton bunot na diya ikaduha sige ikaduha Kaduang Kaduha. bonus. Number 12. Tanaw sa number 12 say I'm here naman na sila yung number ko kabaw man na sila ilang number Okay. Number 12. Wala na. natulog na. ala natuog ng number 12 move on dali si number 12 claim I'm here Mylene Zarokam it says I'm here right there. Okay. Yeah. Mylene Zarokam, congratulations. Okay, Mylene S. Dari ni mauni ang kuan.
Mubira ta ani kuan man ni 50 so mubira ta og 30. Okay. 30. Nya ang ikatulo. Number 2. 27. Number 3 na. Number 3, 27. Nga pangay tagaan sa kuan na. 27. Type 27. Who are you? Whoever you are. 27. Katak ng gipangutan na gani ng O. Oh. Si O. Ang may O. May utang. May O. Apa na may o? May o. May O. Wa pa ni nitubag sa akong pangutana. Pangga. Ang may O. Thanks to all mga 27. pangga. Yes. Hope Number ma-appeal ko. 27. Number 27. Ang may O. Ang may o. Ako, ma'am. Ay, dako. Abot ni mo Lindon. Di na, ko na, bargo ng uha. Ang may O. Oras. Saan na si Kwan? Si O. Si O, oy! Asa to si O? Number 27. Sawa ning, di man mo. Umasdan ko na. Dara. Dili si Umasdan. Di, oy, si Charis, kuan, Charis, o Gaob. Asa man to si Ubaob, Juliet. Ubaob. Di, oy, Juliet Isa man man na, di, si Juliet di ay. Sorry. La, hay mang number. 27. Magtarong niya, oy. Kana i-match na niya nganong naong kay Ay, kadua, kaupat na bonot. Okay, Siya, sige, number sir. 27. Di na maugod ka ang 27. Present. May- Okay, present ko na. Juliet. Juliet, Umasdang umasdang. malagi. Ngon siguro, ubaob. Umasdang, Juliet mo na siya. Di mauna, nag-match si Juliet. Ay, bawa mo na sila silang number kay Kuan. Loading ko na sila. Oh, yes, okay. No, it's not ubaob. Congratulations. Is umasdang. Umasdang. Dili si Juliet, Ubaob. Katong umasdang. usaman to. Si Charis, umasdang to. Kani Juliet, Juliet, yeah. ubaob ni Yeah. siya. Juliet Umasdang. Umasdang. Then Yeah. Charis, ubaob. Yes. Okay. Ay, lagi na Number, ikaw na kana siya? Wa na ta. Man na ta. Itulo First, rin eh? second, third. Yeah. So, first, second, third. Ari na ta sa tag 10. Tag, kuha na ni. Tag 10K na ni. Ano yung mga bilang? 10K. 10K. Oh, 10K. So, nagpisige 10K di. Number 20. 20 mil. 20K. Not 20K. Number 10, 20. buwa nga, gano'n mo 10K. 10K Ayaw na na. 10K. Kuha na ni. Console na ni mga pangga ha. Console. Okay, console na ni. 10K na ni. Dili ni 20K. Number 20. 20K. Yeah, adto mo pangayo 20K. niya. 20K. 20K. Manggali na. Adto mo pangayo niya. Kisa to'y pangan. Si 20 is Katong Si gihatag na to. Maros. Dili, uy. Nara, Gihatag number bayan na 7. nato. Gihatag bayan na nato ni Kuan ni Prince Rich. Prince Rich. Remember? That's the one that, yeah. Prince Rich ang number 20. Yes. Prince Rich. Number 7. Joel Canapi. Gismel. Asa, ay, dali ako. Mabaw na sila Kuan. Present. Oh, present. Si Richie Urbanon. 25. Basta may 25 na to. Ba't na mo diya? Basta, Tsaka- claim. Claim sa 25. Si Richie, nahimo man siyang 20. So, kinsay naka-replace sa 25. Wala na ko Ah, baw nasulat. lang. Basta kayo. Kung kinsay 20. 25. Kinsay 25, claim. 25. Claim it. Kinsa to si Joel Canapin sa panangga. Joel Canapin na dapat nakuha nito ang kadaw. Kanya naman congrats Joel Canapin. Okay. Oh, number 7 kanina. Oh, Yeah. maubitaw ko. 25. Ala, basta wa ha, basta wa dili Na-replace ba makakuan. na nimo na ang 25? Nga Awa wala. siguro. Ibang i-blank lang na. Oo, Kung wa. kay kuan man si Richie ning bunta man sa 20 ni amot ang kinsay man gibutang sa Oh, 25. ang wa dili maka Number bunot. 1, likor. Sige, number 1, Likor. Okay, Likor. Congrats. Type in kung naamo diha or Likor. Number 17. Nida Sasarita. Nida. Nida S. Okay. Number 18.
Lorimi Wagas. Lorimi Wagas. Number 31. Isa, kaya pa. Okay. Isa, we have to wait until they are there. Okay, it's Nasa present. Lorimi ang Yeah. present, oh. Yeah, I got it. 31. GR Samson o Sharot? Samson, lagi nagkuha na. Naa, I know, naa siya. Naman siya karoon katong isa. Naa? I don't see it. No. No. Nakakita ko. Wa, lagi. Sagad yan. Ana, Lagi. agad yun ko ano, G na I, E, de yun, R, de yun. Usam ni. Wait. Kaya na ako ikuan. Samsung. Lindong... GR Samson. Naro, Naro, present. Okay. si GR Di, Samson. ana. GR Samson na, dili na siya rot. Sagad lagi. Panguan lagi. Sa muka. Ang bana na ni. Iya, gining. Bawa ni Bana ni Mads Nat. May mo ginang. Number 26. Junela. Janela Sierra, type in. 26. Still watching na. Judith na. Si Junela atong gipaabot. Junela Sharot. Type in Janela Sierra. Salamat ko na nakabit-bit. Abi na kumingon siya. Salamat ma'am, nakakabit good pa. Nakabit-bit. Abi kumingon si kuan ba? Nagbasa niya. Okay. Alright. Number 2. Lourdes Abendan. Lodet. Okay. Yes. Nagbasa ko ba sa kuan ni GR and siya, salamat ma'am, nakabit-bit good in town. Lourdes Abi ko ningon Maria siya, salamat Lourdes. ma'am, makakabit good in town. Patay, ko na, maduslukan, mapatiran, gining Maria madslats. Lourdes Abindan. Lodet, number 2. Asa man si kuan, Lodet, attention. Kasi gwa na putaw ni kuan. Naa ko no, naa. Asa man naa? Wa mi kita. Sige, tago mo diya. Pangitaan ta mo diya. Asa mo sukso. Nagsige na ra ba nagihap-ihap na sa unsam ka uy. Naam ko gunahuna ko na sigsaba di. Sabi ko, nagunsa ka to siya. Number 2. Maria Lourdes Abindan. Naron oh. Oh, Maria Lourdes Abindan. Ulahi lagi diri sa ko. Pareha na ni mo Narahay loading. pa. Pareha na ni mo loading. Number 21. Alice Artajo. I think A is Artajo. Artejo. English, Artejo. Alice Artejo. Okay. 21. Alice Artejo. All right, sit there. Yep. 24. Nislin Baoy, pastilanday katapusan yun. Neslin Baoy, dawata ang Jismel, way labot si Emel. All right, congratulations. And that's it, mga pangga. That's it. Oh, unsa man ni? Abi na ko, unsa man ni? Wag, may ganun mo. Pila man nabilin? Managdaghan pa ni. Nag-share mo na sila. Oh, sige, bahala ka. Na po. Oh, sige, sila dali ah. Umanja karon baguslot na akong bulsa banha mo sa bunga. Ari na ko. Dali. Number 11. Di ko no mo kuan. Oh, sige. Share go na ta. Oh, sige, dali. Dali ah. Number 11. 20. Oh, di. Ihapon kay maluoy Ura ka kaya sa po wa. sila tanan, no? Sila tanan naor na gyapon. kayo na kayo. Oh. Okay. Number 11. Blanche Tana Hura. na jura. Binisaya English. Number 3. Raven Nonol. Raven Nonol. Si Raven Nonol. Kuota in town. Nakuha ma'am. Ay, lagi sige pakuot na. Jeffrey, kaya wa ko'y labot. Ano, kuot-kuot sa imuha.
Jeffrey. Si kuan ay pakota na. Kaya si Milpa pakuta na, di may manguot og lain. Rabin nonol. Kay di may kaliwat og dili may kaliwat og mangungot. Ay mo amin ninyo pakuta sa inyo ha. Nilibi wajud ko yung pag-asa. Rabin nonol. Loy taan. Rabin nonol. Okay na siya to. Number 6. Rosel Gabito. Okay, kay basi ang the last is the surprise. Basin ang last na i-surprise. So, Siya mabayad siya. Sige lang. Sabutan mo rin mo. Sige, dali. Ikaw diha. Wow, Yes, Joy number. sige, Kasi Joy sige, number dia. Yes, do you have Joy Kano? Wa naman. Nasirahan naman. Ang mag-imong ibutang. si Oy, Oy. Joy Kano, you're 23. Yeah. Number 8. Si number 8. Si present, number 8. Jamit Suarez. Si Jamet. Si present. Mulikta na. Sige, Spam, panawag ng mga kulikta. Buang nga, gano'n. Nag-spam. Tuhuan ka. Present. Number 4. Rabi Nono. Nag-live ro bata mo nga. Sige, usap ko Ma'am Ninita. Sige, nag-ingon nga. Nag-collector ay nanawag. Ay, God, ang spam, buhatong collector. Amaw, yun. Number 4. Robin Nonol. Nana? Sige, makabalik-balik ni Rabin Nunong na naman ni si Jamit Suarez naman ta. Muna, sige, plakan, guba, ang ginisiyap mga bangga. Humangin mo. Dua lagi yung number 4. Raven Nunong, number 4, yes. Number 19. Ano, ibalik Ima. nung basta ko. Ima 19. Oh. Ima, ang tumanang P. Di, hawabi, kuyawan man. Dos. Kuyawan man, tanin mo, daghang makikag number ko. Uton, ang sa-isa, kay maglibog, tanin mo dahil. Sige, sa to. Usura ka Ika, nanang ipasok mo nimo sa garbage. Human niya sa garbage dayon. Takaron na siya. Uy. 23. Oh my gosh. Oh, kuyawan, sa tanin mo. Unsa naman na? 23. Unya, kisa ba ito diya? Mary Joy Canoy. Oh, Canoy. Mary Joy Cano. Oh, di ba ikaw siya nang utanag ko siya Oh. ng Mary. Number 32. Nana si Charissa. Oh. Muna siya umasdang o ubaob. Kisa may kinsa man naay ko ano ay Charissa o na ako noy ko na ako noy correction si imong gitawag ganiha ma'am bet number 3 ma'am si Mads Nuts. Yeah. Yes, the Mads Nuts is already in. Yeah. Mads Nuts is already in. Yeah. So ayaw kabalaki kay si Mads Nuts Kabalaki. already been ayaw ay kabalaki. Ay kabalaki kay cover na ni Kantayaw Beth. Ay, Jesus. Saya lagi magkabalaki. Number 32. Basta nakaibaw na may. Ubaob. Okay, na siya. Kaysa, si Charis o Baob? Charisam, siguro na. Oh, Charis? Charis. Oh, okay. So, Number 14. Kashi. Kashi Saita. 14. Aha. Kasi Saita, where are you? Natuog na tingali. Ewan sa man. Kasi Saita. Pidging Kashi Saita. Pisner, dong Lindon. So, Likor mang nahurot na ang time, patay. okay. So, sorry ha. Wala Wala. na siya, present. Oh, present. Okay, okay. 29. 29. Nizel Bastatas. Yeah. Naisel Bastatas, 29. Naisel Bastatas. Okay pa ka diya, madam? Yeah, Ha? 20. Oh. Parang tatasagin. Oh, kaon di. Ako. Di man ko kumakaon ang dukuan. Buntag dili. I will wait until my tummy will ask me
for food. Yeah. Ikaw, kinahanglan ka mo kaon. Okay, so, sige na, kusog na. Kusog Nisel! na. Kaon sa diha ako. Naisel bastatas! Okay. Isulat ka na din. O, sige. Sulat na na. Number 30. Fredo Ansay. Thirteen. 13. Sige na, 13. Lilian na diha. Si Notsi Yusores. Si Kwan ang 13 si Libby, di ba? Sige lang, ato na lang na ibutang duha. Mamon gyapon ato ram gyapon ko utong tanan. So may Hindi, Notsi Notsi. Yusores sa number 14. Sige na. Notsi yeah. Oo, sige. Alright. Number 22. 15. 20, oh, sige. 15 imo kare 22 sa akong lista ba. Number 15. Melfa Cabales. Cabales. Present. Loading Number tayo. 9. Okay. Judith Sharot. Ito na number na dito. Asa Judith. Judith Sharot. Hmm. Samanto, ay sa si Libby wa na mo na unsa toy kuan, unsa toy number ni Libby amo nang ilisan o Iyang ngalan na lang. iyang ngalan na among ibutang, okay? Kay murag nasaag ning amo ang lumero dire. Ito na mo ngalan. Butang pa tayo ngalan. Aron sila ka naman. Magbutang mi og 5 ka ngalan. Basta makutan ang inyuhangan mao ni Diboynas. Okay? Kuan ni surprise ni MMJ. Oh, kana butang ni. Ikaw diha butang sangan. Oh, imo na. Butang di oh. Butang diha. Aron makuutan na sila. Aron makuutan Number na 9, sila. Judith Sharot. Judith Sierra dara nana. Nisuwat na na. Okay. Labay na na. Number 9. Oh. Ning sobra. Okay. Ang kana sana basaha sana diha kay imo man nang kuan. Kanang 5 pila na naisubra diha mao na naisuwat ang kuan basaha. Nan. 1 2 5 naman eh. 5 ang Oh. nabili na. Yeah, lang. so 5. Isuwat na lang nangan kay aron og makuot sila na ang kakay kuan na. Surprise ana. So those names that it's not told yet, so may surprise mo gikan ni Yeah, I would MMJ. say the new subscriber that is karon si Christina Di Alihan, Romel Hernandez, Jade Villamero, Gima Benedicto, Ignarias Chacha Cruz, MJ Canloan, Ronald Magbanwa, Evelyn Roes, Mark Villasera, Clarissa Lambo. Mao na siya akong isulat, including Livy. Belyesa. Okay. Ipanuwat Irapos na ni, ko. i-raffles ni niya kay naay nahabilin dire, so remaining names over here. Yeah. Oh. So na katong names nga iyang gikuan mao toy i-raffles niya. Yeah, uh-huh. Okay? Sa last So na ko sa new, yeah, sa new subscriber. Okay. Nya, naay nagkuan to natoy na kumbitay. Number 5, Number 5. Cherry Cherry Ann Morales. Okay, so 23 Cherry Ann Morales.
28. Ay, Morales Mirian man rin sa ni. Jasper. Sa Cherry. Ay, sa isa pagdali-dali diya kay marung tani. Okay. 28. Jasper. Dakalos. Jasper D. So, say present. Number 10. Kasam to imong switch. Si kuan ang tong number 10. Si Jemarus. Oh. Jemarus ang Jemarus, nakadaog. wala Yeah. pa? Wa man, kay nahutdan ang taon sa bala. Ay, oo. Ako nang ihatag, Jemarus, even if, yeah. yeah. Kaysa Kay siya nagpahibaw, yeah. siya. Yeah. Nagpahibaw man to siya nga mamo, mukuon na ko Number man, kay wala na ko. 22. Mana na? Merry Chris. Marie Chris Machete, okay. Okay, now I have Alright, so that is it. That No, is no, it. ito, No, I know. Ano pa? That is it. the last one. Okay. Ay, na lang. Ano naman is Peace. Speed Oh, okay. Alright, so Sisi Esperanza Visda, that is the closing here. Okay, sa 10K. So, Ito ni karon man kay. Ang date karon is 6 2 na ron, no? Right? yes. 2:22. Okay, sa live streaming si 2:22. Okay. Sige, roll lang. Kisa pa ning naa diya. Nahutdan. Yes. We will give it to Gemma Rose. Kay nahutdan na nagpaibaw siya sa iyang kuan nga nahutdan na siya. Okay, congratulations to all winners. So kang Livy nga pangan amo nang gituyo nga maabot ni siya diri sa kanang kuan kay new subscriber kay Raffle Drawing. kay kuan na siya basta wa ang mabunutan pasensya na labi na sa new subscribers. Yes. Okay, thank you for joining in with us. Hope nga ni please, if you do subscribe sa Mabinat Malusog group, please do comments there so she will be able to see your names, okay? Kay dili mi makakita sa inyuhang names, ay nako. Walay na mga pangga, okay? So make sure that you do comments in our videos. So remember, it's not all the time that we're reminding everyone, no? So instant mo, share mo constantly or share our videos because the more the merrier. So amo is to spread out the positivity and at the same time we can give little help to someone that who's working also with us. Okay? Sama na. Okay. Okay. So, basta lingaw-lingaw raning amua. No, don't get offended by our jokes. Sometimes we carried away. Yes. And pero it is just between me and no her. personals, No yeah. personal. Sometimes we joke around with your names, but pangga, it's all love. Remember that, okay? Yeah. So we we just want everybody to have a good time. feel like our family. Instant Especially family. our followers, Yes. okay? So, solid subscribers mo, ang magkugi na ay maani. So, mauna ang among motto. So, remember that. So, when you planted, when you get your backyard, Yeah. clean your backyard. Kung sa piskot na, nagandar kay kag kuan dia. Ay, nag-ilabay ha. Do not throw this away. Makumanjuk ka na kung magsige kong cut. Abi na kaya pa itago da. Yeah, save this in there. O kani. Kaya aron dili ta magsige cut, recut. Yeah, there. Ilabay apil. Oh, are you still writing names? Oh, Yeah. Okay. Okay, now, alright. Paminaw mo kung blanco ang inyo inigtawag sa pangan, kung blanco ang kung blanco ang litra, that means why nada. Okay. Sorry na mga pagga. Akong panon ha, ang kinsay na nasulat dire sa akong 11 ka pangalan sa Ay, kabayo bagong ka. salta, ika 12 si Inday Levy. If they are still up, it's okay. I will Yeah. call your name, roll call your name if you're still up. Okay. Number 1.
Christina D. Alihan. Number 2. Pika na. Na. Christina de Alihan, kung naa ka diha ayog alihi pangga ablihi. Kay ang grasya imuhang gisiradan. Number Dali, 2. ah. Ito na, number 2 na yung bulokot. Oh, number 2. Number 2. Romel Hernandez. Number 3. Jade Villamero. Ayaw alihi. Number 3, Jade Villamero. Number 5. Tanawa ko kinsa na diha aron pwede na Kung wa mo, di mo Ada. makuan. Okay, Jade sa manaapa siya. Villamero is there. Okay, so Jade Villamero Number is 3. there. Number 3 ka. Type in your number. Type in your number pangga. Jade Villamero. So this is all the new newbies karon. Okay? Number 4. Okay, na. So I will give you the jacket once I will get kung makakita ko, will get home to Number look over. 4. Gima Benedicto. Kay lisod ko magkuan jacket nga Gima nagkuan. Benedicto na. Nawa sa diha na ba diha. Ay, sa- Jima Benedicto. Confirm if you are there. Muragwa. Wa ko Gima kita. Benedicto, okay. Number 5. Edna Reyes. Si Michael Aligato, wa pa kuno siya number na ana diha sa imong kuan. Ngano nga man mo kuan nga bag-o man na si Aligato. Ngimong nagim. Amo na lang to ipuli katong number 2 nga imong gikuan. Ayaw ko mag- Okay. Listahan. Butang na lang diha. Si Michael Aligato. Oh yeah, na. Michael Aligato. Paminaw sa imuhang number niya lang Michael kay gi-addition ka dire. Wala. Kinsa may wala pa diha. Okay, sige. Sunod-sunuran na imong kundi. Number 6. Chacha Cruz. Number 7. Ay sa dili paghuwat diri nga naa. Sunod-sunod. Dili isunod na diha ang imong kani. Wa ko maingon paspasin. Ingon ba day ko lahi ang sunod-sunuron ang number kaysa paspas. No sa man ka. Ingon ka sunod-sunod. Yan na, sunod-sunura. Sunod-sunod wagay. Naingon ra ba ko sunod-sunura. Hoy mga pangga, kani dali kay ay kulitugon ning ako ang kulitugon ning ako Sunod-sunura, iyang kuan. Wa ko ningon og basa. Now I said sunod-sunura is means by the number. Ingon ka sunod-sunod. Sunod-sunod namin sunod-sunod. Na, Paspas. sagad lang. Sunod-sunura namin line up. Ya, muliko ra ba gyud ni bisag wale. Wale. Muliko gyud, Wala. muliko medanood. Wa. Sila kadaghana ani. Sige. Pasalamat mo na eh. Wa ayaw isuwat ang wa. Lagi. Si kuan na. Pwede Isa na man imong kuan. wala. Oh, ayaw Wala itiko to ang si wa. Chacha Correct, Cruz. correct. Kanang naa si kon Michael kuan. Number 12 man na si Michael. Yeah, butang diha ang naa kay bawtang naa. Kay kog number ma'am si si Sofia Rose na Nancy. Okay, so number 12 Michael Aligato. Naaman na siya. Ngayo si Nancy. Sofia Nancy kani ba? Magkubarin na Bag-o. siya nga muragdaan. Oh, mo bitaw. Ang bag-ura ni pangga, ang bag-ura ni amo ang Bagong gikuan. salta ni siya. Bagong salta among girapos. Okay, sunod day. Okay, ganahan ko sad pa. Hinay kaayo signal. Mao ba? Sige, apel ka na mo. Number 13, Sophia Rose Nasis. Okay, 13 kaya tag na nimo. Oh, Sige. 13. Okay, basta Wako Number kay ba og 13. pila iyang ko anon piya nahimo na yung pila nasap mas Sophia makakawan Rose Nasis, makatakbo number dagani siya. 13. I will excuse sa Oh, pangga ha kay yeah. moadto sa ko sa kuan sa restroom. Tumuuli na ni Biyaan ni humanig biyaan Sophia nako. Rose Nasis. We will just pick 2 names for this. Alright? Para naman ma-excited sila. Okay. I have 13 names. Kailangan na sila din inigbonot ka. I will only pick 2 names. For the last draw. Okay, sa po naman ni Nadir eh. Yes. Jade, present, number 3. Okay. Kamo na, madam. Kaya kini si madam, naani siya lakaw ron. Mag-date ni siya sa iya ang Haniko. Ako naman, napo may date ni Hanibo. Si Haniko o si Hanibo.
Okay. Still watching Lyndon, Tanika. Si Lyndon siguro ko nag-share daw mo nang waka sa listahan. Lit. Si Lyndon, kulit. Still watching daw. Gawa man na siya nag-share kaya man sa listahan. Wa. Oh. Yep. Wala Wa na. na. Sige lang. Na-close na. Okay, now we have the last one, okay? Yeah. Still watching dia dong. Okay, now dia ni mo ilista kay jarak mo ato. Ah. Asam. Asam ni sa. Aw, katong salta. kare. Dire. Oo. New salta. Okay. Raffle. Okay. Di mo pang kuha ng ngalan nila? Oo, nga. Ang magkisa tagaan Ah, ko ni ako vlog ko. lang. Yawan Ako sa na. tanin mo. Dili, ang kining listahan yun ni mo. Oh, Kuha ni mo. maulagi. Dawa sa gitan ko. Sa muka. Ang dili ka maglibog. Oh, sige. Ha? Okay. Ada aman to ko una aman to ko nang kape si Si lady. okay Na na. aman to ayun Ako na ko na lang. Makita na Nyog ko na na ato sila. og So na sila sa kini sila nga bagong salta sa sus nakalimot Sabi, ra bud ko Kantayaw sit. Beth. Uy, nakalimot ra bud ko sit sa kuon. So kanang kuon. Sa kanang commercial. Oh, sayang. Okay, Ada nagaman. itu pangutana deh. Oo, naa ba do? Nga. Kuan og mo butang ka og kuan. Kato deh. Pwede na nimo isit niya. Ay, sit na lang nako later. Anya, ang sugat ko. Shout out ko Ah, naman, shout out. Kining mga bag-o diri nga salta sa Kantayaw Sa Beth. karon sa karon ba? Sa Kantayaw karon. Bet. We are in Kantayaw Bet. Yeah, Sister Reds ne. Kung Makita dito na sa- siya, makita sa na niya. Mabirat Malusog Yes. Group. Kailangan makita na ko Yep, sila. inyongan. So those are the names that she called. You know, make sure that you also subscribe the Mabinat Malusog Group. Otherwise, you will not get ang sa mga kuan ninyo sa inyong regalo. Yes, So, okay. okay. So, katong To clear up, to ni-claim, clear yep. Katong ni-claim and do the kuan. So, we want to make sure that you also do the other kuan, the other The other sisterets. Yep. The other side. Sisterets. Para clear ta, makakuha mo The sa inyong other kuan. side. You go Kisa to the man sa other side of the earth so Kisa that you makadaog can see din. the price. Wala pa Awa bunot sa Bunuta na. So, kuan ni? Ha? Kusa man? 30. Kini. Oh, sige. Aw, Okay. ato pa man kanang i-clear dito. Ang sama na pasabot. Oh, pero irapot. okay. Sa rapot lang ni karon. Okay. Ira sa mga So, bunot unang na nabunot, Na si Christina, nakita na ko to si Christina. Okay. Christina di. Alihan. Kung Ay. nakakadiha, Christina di Alihan. Oh, unya ra ko mo jacket ninyo mga pangga to look over the kuan sa adto na Hindi niya sa ako makuan, ang kuan kay oo. dili ko sa ako laging cellphone Cellphone. makalagot ning ako ang cellphone. Dili mo ka makakuha ang jacket sa cellphone. Yeah, Dito dili man to dili sa pwede. imong laptop. Yeah, dito Wala sa siya laptop. naggamit sa iyang laptop. Daaman ko dire na nguan man ko. Wa man siya dito. Na siya dito. Wa man ko dito sa mga naam ko dire. Naam ko dire siya ra na yung laptop. Okay. Christina di Alihan. Kung naa ka diha, say I am here. See, I am here. Kung wala, kang palitan. 1, 2, 3, 4, Forfeit. 5, Aw, pila man. 6, Aw, binuko. 7, 8, 9, 10. 10, Close. 11. Oh, pila goy. Sige, close ko na. Close. We're close. Okay. So, anak ta. Sige na. Christina, di Alihan. Wala na, tulog na. Wala siya. So, magbunot mi otro, okay? So, kay wa man na Wala diha. Wala. Okay. Sorry kayo kung wala ka diha. Okay. Magbunot Ni mi. otro.
Okay. Sunod, anabunutan pa ang kuan kanang unsay nga ana. Wala diri ang si kuan number 3. Number 3 si Jade, kisa man to number 3. Jade Mero. Bellamero. Type, please. Present Villamero. Jade Bellamero. Dawata ang 30K. Present ko na siya. Okay, sige. 30K. Alright. The last but not the least. Bisa ibutang na diha. For 100,000 mil. Wala labot si email. Goes to 100,000 mil. Two. Number 14. May number 14. Number 14. Watoy number 14 nga to dre yang isuwat ay na. Why number 14? Ingon siya number 14 nga ni Levelon Belleza Sesmar. Congratulations Inday ug salamat sa imuhang tabang. Okay, so Nabunutan na din. congratulations Inday Levi Sesmar sa imuhang tabang for assisting us tonight. Okay, so congratulations. So dawata ang 100K. Ang M Yes. sa iya ha, ako sa K. So MK ang imuhang madawat. So congrats ninyo mga pangga. Thank you once again for subscribing, tuning in both channel. Please do comments there so we will be able to see your names also. So those Yes. are our new Please subscribers continue. and continue to watch and share our videos, okay? Because there's somebody's recording who's sharing and Yes, there's so we somebody's have watching us. yes, we're asking everyone to, so Levi Sismar and Mary Jean Tanyeka is our watcher, guys, okay? So they're our helpers, so a big hand to them. Also, You're gonna announce all everybody. salamat. and, Ang unsa? Sa mga winners. mga winners nangatug na tuwan na lang nagkuan na sila, nag-off na sila. Madali lagi ko kay Oo, magkuan na pa madali, na pa Congratulations to date. So, everyone. thank you and love. Tudluan ta niyo sa pag-love niyo. Love. Tanaw nang imong heart. Hiwi na may square na. Taro nga. Love. Ana, taro nga. Ana. Yeah. Good night, everyone. And then, there you go. Blessed, and good night. And love you all. Love you all. Bye-bye. Bye-bye you. Uy, asam na ko ito. In. Ang video, alag asam na. Pumanda ni Ron. Ay, man. Di tig-live dito. Adi ka tag-live. Dili Dito ka sa man ano. Lagi dito ka sa. Dara, kanina tinggal yung X. Darang ko X. Yeah. Okay. Are you sure you want to stop streaming? Okay. Yeah, dito mo.